Sige, unya unsa may atong plastada? Unsa may imong ipaabot? Pag-isgot lang ta nga katong imong gipabaro gabi nga Iglesia ni Cristo gituko diya sa San Mateo 16-18. 16-18 mao nang Seventh Day Adventist kay actually bro daghan akong mga sharing nga ako ni Prof nga Roman Catholic Church gituko pero ato lang dagan ani mo prove ka nga Seventh Day Adventist gituko ni Cristo bilanggo na siya hindi to kako na ba ano go mura na taw ka na mag kuan ba baylo-baylo bisura pero dili lang kita magsinapaway minaw ra gud ta. Okay. Huwag problema, Brad. Atong i-plaster ni ron. Atong ipakita ni sa kadaghanan nga maayo nga tuwang tumong, no? So, sige. Unya unsa may plastada na to ani, Brad Jin? Unsa man mo pahayag sa ako og diutay pila ka minuto unya mangutana ka. Ana bro, dayon nya. pagkaman og Supako nimo. Ilibat nimo. Pila kami. Oo. Unya, umana na ako na po'y mangutana. So, unsa may atong himuna ni Brad? By, unsa man, hatagan na tog minutes? Pwede ra po, kanang one time moderator, pwede ra po sa kataman, di ra gud po. Di na po, di na tason kayo. Okay, atong saysayo ni tanan, pareha kagabi, Brad, 2 ka oras kito kung saysayo. Naman to bro. Oo, 2 ka saysayo, Bible study man to. O 2 ka oras to kay kuan kanang kining daghan man gud pugag ipang basta-basta ra. Kataw ka pay mo Mauman. Malangay mo Yes. sa mo. Tinood gina siya. Bro, nawala ko ko nya tingala ko nga pag tama na alas 9 wala lang ko manguha nimo kay nanawag ko sa kong kalangkasan. Okay, sige. So, ana na lang, no? Sige bro. So, unsa may plastada gid ani, di na ta mag-urasay, di na to hatagag minutes. Depende nimo kung asa nimo ganahan mo undang. Di ang about sa kwan ba, ang about sa imong cross-examination sa Examination. Naman kay isa ka Unsa man? cellphone di ano? Wala brad, gidalas akong kuan lagi mo bitaw tumiing ko sa imo nga dili gyud ko ready karon. Dili ko ready kay ang akong cellphone. Bisag timer lang bro. Ang akong cellphone brad gidala na sa akong bata kay sa ako man tong bata gihatag naman lagi na ako sa akong bata gidala sa eskwelahan yan ang hulam ra ko aning isa pod karon di sa akong asawa. Sige. Ay man lang nato mga pulo kami na itong pangutana bro. Kuan na lang. Ato na lang kang himuon og i-verbal na to ba? Ibutang na to og kuan na lang. Pulo ka pangutana. Lima ba ka pangutana? Pulo ba ka pangutana? O para nga. Pulo na lang. Klaro yun. No? Pulo na lang. Pulo kay pero taas pod kay total. Unya pa man pug ko brad mo, Juan. Akong ihatag sa imo ning panahon. Ang ako magud ganina niingon ko sa imo kay wala na hipos na nako brad. Ako na po gibalik og plaster. Gipangsulod na ako ning karton. Gipangsulod na nako tanan kay impake nako. Pero ato nang gihubad para sa imong kuan. Hangyo, kadali lang brad, kadali lang kayo. Nana saldi ya, Mat. Okay, so ang atong imo brad is pulo ka pangutana. Ana na lang para nga atong himuon gyud nga fair play ba no? Unya unsa man ang atong tubag pabto na to og 1 ka minuto. Para nga matimbang-timbang matimbang-timbang sa katawhan brad ila man gud ning gusto ang ilang dili ba atong pasabot nga sila mo'y muhimo og pagpamalandong. Ana ba? Bye. Naka-scratch diya nga papel tagayra ko bay. Sige, so man, continue ta. Continue bro. So ang atong himuon ron brad, akong i-prove no ang review nako gamay, summarize nako gamay to atong topic kagabi nga ang Seventh Day Adventist mao ang gitukod ni Kristo sa Matthew 16 versikulo 18. No? So sumala sa ato nang gitapik atong miagi unsa man to Biblia pa gyud og referensya o Biblia ra Biblia referensya bro. Kana referensya sige. nga dili pud sa kana matawag na to self-serving ba nga. Ang libro
So, inyong libro ug among libro. Di ba bro, mo gamit ta og panalitan karon nga na mga possibility nga di ka mo og history book. So, Mm. mo gamit ko og mga libro lang ninyo beside sa history book. Way problema na. Kaya nga to diri dayon lugo man ni Brad, dili man ni pagkuan. Tinok tukay, no? Di man ni tinok anay nga to diri friendly dialogue man ni kay ako Brad. Atong ihatag ni sa imong higayon nga maayo nga to ang dialogo karon. Dili kay himuon nato ni nga kuan ba. No, ibutang nato karon mga oras sa ang respeto. Bisan pag unsang libro ha imong gamiton. Way problema siguro Brad, no? Kay para sa ako Brad, di man gyud ko mabalaka ana. So okay Brad Eugene. Okay ra bisag unsang libro atong gamiton. No? Sa unsa? Okay, sige. So, maayong udto mga higala mga igsuon ko din sa Pilipinas, no? Luzon, Visayas ug Mindanao. Unya maayong adlaw, maayong gabi din sa laing nasod nga maabot ni atong programa. Dinhi mga oras sa igsuon, dalaygon kayo ang Ginoo nung ihatag gyapon siya kanatong maayong kusog. Unya hatagan natong panahon ang pakig dialogo sa atong amigo nga CFD, no, brother Pellegrino, brother Eugene Gapo. So dinhi mga oras sa igsuon, amo ni gikasabutan dugay ng panahon nga akong pamatud-an nga Seventh-day Adventist mao ang gitukod ni Kristo sumala sa sa Matthew 16 bersikulo 18. So ako na ni igsuon ko nga saysay kagabi ato lang i-summarize karon tungod kay gihatag man ni nato nga panahon sa atong amigo nga si FD igsuon para nga ma-review ni sa kadaghanan nga maminaw nga ang gitukod ni Kristo sa Matthew 16 verse 18 mao ang Seventh-day Adventist, no? So karon unsaon nato pag-prove, unsaon nato pagpamatuod pinaagi sa mga teksto sa Biblia ug sa mga referensya igsuon ko, no? Unsaon nato ni siya pagpaila nga ang Seventh-day Adventist mao gyud ang gitukod ni Kristo sa 16 verse 18. Sa ako nag-ingon igsuon ko ang pag-anhi ni Kristo sa kalibutan sa wala pa siya muanhi, plano na ni sa Dios daan. No, plano na sa Dios daan mga igalaigsoon. Ngano man, unsa man di ay nahitabo sa kalibutan, nganong muanhi man si Kristo aron magtukod. Mo nigson atong basahon. Mateo 16 bersikulo 18 kay mao maginigson ang ato nga pundasyon mahitungod sa iglesia, no? Mateo 16 verse 18 mo ang first nato nung pagpamatuod nga leksyon nga Seventh-day Adventist ang tukuron, no, dinhi sa Matthew 16 verse 18 kay kun imo ni basahon leksyon ko is at panahon ni Kristo siyang pagsulti tukuronon pa man no, ato ra basahon leksyon tukuronon pa ni siya sa Matthew 16 verse 18 matud pa diri mga igsuon ko mga higala 16 verse 18 ingon dire busa sultihan ko ikaw Pedro, ikaw si Pedro ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Talaway gala igsuon. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So klaro ni igsuon ko nga sa panahon nga istorya ni Kristo kang Pedro, ang Matthew 16:18 tukuronon pa niya. Ang pangutana, unsa man ni nga iglesia ang iyang tukuron? Mao ni dapat nato igsuon ko nga masabtan. Nga kini igsuon usa ni ka Seventh-day Adventist. No? So nagplano igsuon kaning 16:18 plano pa man ni siya, no? Unya ingon si Kristo kang Pedro tukuron ko ang usa ka iglesia. Ang pangutana, ang iyang tukuron ato nang masabtan direksyon ka usa ka church iglesia. So ato na ning sabton igsuon ko og daghan ani nga nakasabot na nga ang word nga iglesia gikan sa Griego nga pulong nga ekklesia. Imo ning masabtan nga group of people ni siya, usa ka pundok sa katawhan. Ang pangutana, unsa man ni nga klase sa tao ang iyang tukuron? Unsa man ning iglesia, unsa man ning punduka sa katawhan? Sumuna igsuon ko nga para masabtan nato unsa ning iglesia atong ibalik igsuon ko ang pagtuon sa plano sa Dios sa wala pa si Kristo. No? Nga iyang ipadala ang Kristo aron iyang tukuron
o ang iglesia. Ang pangutana, kinsa maning katawhan ang tukoron ni Kristo. O so saan na to pagpamatuod nga Seventh-day Adventist ni? Atong basahon mga higala mga kaigsuunan, unsa man day nahitabo sa mga katawhan nga nung magtukod man si Kristong iglesia. No? So atong ibalik igsuon ko sa plano sa Dios sa wala pa si Kristo igsuon mo anhis kalibutan. Atong basahon ang Ezekiel 36:26. So, naadiri ang plano mga igala igsuon, no? Kinsa maning tukuron ni Kristo nga iglesia. Kinsa maning iyang anhion sa kalibutan, no? Dapat na to ning masabtan mga igala igsuon kay importante kay ni siya, no? So atong basahon igsuon ang Ezekiel. Brad, Jen, basig pwede nimo limitahan siguro, bisag diha siguro tas mga 15 minutes lang. No? Pwede ra gyapon bro. Kay ug malipat ta mo taas man eh. No? Okay bro. Pwede nimo ikaw mo mag-time di ana Brad kay apiki mo po sa ako diri ako mag-time dire. Sige, time man ako Oh, ang oras na ko dire Brad is 12:30. Unsa may imo diha? 12:30 po bro. So unsa man ako ni humanon, butang natog taas man, bisag puntong ta alas 2. So mga unsang oras humanon na to? 12:30. So alauna mahuman kung 30 minutes pero 20 minutes Tagad 20 minutes mo say bro. 20 sige okay. O continue na. O 20 mahuman ko og mag-time sa ko bro. mahuman ko og alas 12. Ay ko ni bala diya. Okay. Dali lang na. Isa bro. Magtugod ko. Wala na kung oras na rin. Stop timer. Nandun ni. Online ni. Tagaan din ang 20 minutes bro. Sige. Kadali lang bro online. Stop timer Google. Sige bro. Okay, continue na. So atong basahon may gala igsuon ko sa wa pa mo ani si Kristo ato sang uting kayon ang plano sa Dios igsuon ko sa pagtukod sa iyang iglesia kay plano naman ning daan usa niya igsuon ko buhaton no kay ang Matthew 16:18 igsuon ko is fulfillment ni nga moanhin na si Kristo nya ra mga gala igsuon ko atong basahon ang Ezekiel 36 bersikulo 16 ug 17 no. Unsay tuyo ni Kristo sa Dios diri sa kalibutan sa pagpabarog sa iglesia. No ingon diri igsoon no. Ezekiel 36 bersikulo 16 ngadto 17. Matud pa diri igsoon. Unya giingnan ako sa Ginoo. Tao, sa didto pa ang mga Israelita magpuyo sa ilang nasod. Ila kining gihugaw-hugawan sa ilang daotang binuhatan. Ang ilang panlihok ingon kahugaw sa babae nga gidugo. 18. Busa gipatagamtam ko sila sa akong kasuko tungod sa dugo nga ilang giula ug sa mga Dios nga maoy nakahugaw sa nasod. So igsuon ko nakita sa Dios nga ang mga Israelhanon no ang mga Israelita nibiya sa pag-alagad sa Dios sa mga lagda sa Dios ni atubang sa mga Dios. So klaro ni mga galay na. So karon ang bak kaigsuon ko dinhi sa 26 para masabtan nato pag maayo no nga unsa mahimuon sa Dios ngadto sa mga Israelitang nibiya sa mga Dios aw ni alagad sa mga Dios nga mibiya sa lagda sa Dios. Ingon diri sa 26 igsuon. Ingon diri hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. Ug kuhaon ko ang inyong matig-a nga kasing-kasing ug ilisad ko kini kasing-kasing nga masinugtanon. Tingong direksyon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda.
So mga higala, mga igsuon ko, ang prophecy sa Ezekiel 36:16 ngadto igsuon ko sa 26, 26 27. Ang katuyuan di sa Dios, ang mga Israelhanon nga nibiya igsuon ko sa lagda sa Dios. Oh, mao ni ang tuyo igsuon ko dinhi sa pag-anhi ni Kristo. No? So karon, ang pangutana, tinuod ba nga ang gianhi ni Kristo kining mga Israelhanon mo yang tukuron kay nibuwag sa pag-alagad sa Dios o nisimba nag mga Dios? Atong basahon igsuon ko ang Matthew 15 bersikulo 24. O, diha ni mo mahibal-an igsuon ko nga kini day sila mga seventh day keeper ni. No? Atong basahon ni Galay na, timan igid din ninyo mga igsuon ko. Oh, Mateo 15 bersikulo 24. Kinsay tuyo nga anhion ni Kristus kalibutan. Mao ni gingon diri igsuon ko, only Israelites people nga iyahan tukuron. No? Usaon niya pagtukod, ang kasing-kasing nga mibulag diha sa pagsubay sa kalagdaan sa Dios, tukuron ni Kristo ang kasing-kasing sa mga Israelhanon nga mubalik sa kalagdaan sa Dios igsuon ko. Ang pangutana, si kinsa sila? Oh, mo ni ang ato igsuon ko nga i-prove karon. 24, 15:24 unsa giingon diri igsuon, no? Og mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang karniro sa nasod sa Israel. So igsuon ko ang sa Dios sa wala pa si Kristo mo anhi. Usa ka prophecy nga ang anhion sa Dios sa kalibutan ang mga Israelhanon kay nibulag sa kasuguan sa Ginoo. So klaro igsoon, pag abot sa Matthew 15:24, gi-emphasize ni Kristo nga ang akong pag-anhi para lamang sa mga nangawala nga mga karniro sa Israel. But pasabot nga ang tukuron ni Kristo nga iglesia sa 16 verse 18 mao ang mga nangawala nga karniro sa Israel. Ang pangutana, unsa maning mga Israelhanon, dili ba ni mga Sabadista? Oh, alaway na. Klaro ni nga bisan si kinsa nga paistoryahon, ang Israel nga mo'y tuyo ni Kristo nga iyang pabarugon ug hatagag kasing-kasing sa pagkamatinumanon, mao ang mga Israelhanong Sabadista. Seventh day igsuon ko. Muna gitawag seventh day keeper. So karon, ato nang napatinaw na klaro igsuon ko nga kining pabarugon ni Kristo nga nawala igsuon ko diha sa kalagdaan sa Dios, asa man sila nawala? Diha ba sa pagkasabadista, sa pagbalaan sa adlaw Sabado? No, dili igsuon ko. Dili sa pagkawala sa Sabado. Kundili diha sa pagsimbag mga Diyos mga igalaigsoon, sumala sa Ezekiel 36:16 ngadto 17. Usa ka prophecy nga anhion sa Dios ang iyang katawhan kay nisimba sa Dios unya kining mga tawhana mga Sabbath keeper, mga seventh day keeper, mga Sabadista nga niadto igsuon ko sa mga Diyos. Ingon ang Ginoo, iyang ipadala ang Kristo. Asa mabasa nga iyang ipadala ang Kristo? Isaiah 53 bersikulo 1 ngadto igsuon ko sa 16. No? Chapter 53. Ipadala niya ang Kristo aron tawgon ang iyang mga karnirong mga Israelhanon, pabalikon igsuon ko sa kalagdaan sa Dios, sumala sa prophecy sa Ezekiel 36 igsuon ko kay ang mga Israelhanon nawala pinaagi sa pagsimba sa mga Diyos ug sa pagkagarbuso sa ilang kasing-kasing. So ang pangutana, si kinsa ang mga Israelhanon nga nawala? Kini sila mga seventh day keeper. No, nakabalutan igsuon nga di gyud mo supak ang mga pari ani og mga CFD nga ang Hudiyo igsuon ko mga Sabadista gini sila. No, so ang tuyo ni Kristo anhion ang mga Israelhanon aron ibalik sa kalagdaan sa Dios, aron nga dili na musimbag mga Diyos. So imong masabtan nga ang gitukod ni Kristo Matthew 16:18 ug mao iyang tukuron ang mga seventh day people igsuon ko, ang mga Israelhanon nga Sabadista. Walay lain nga gianhi si Kristo, bisan mga pagano, mga hintil, wala gid si Kristo manhi. Kay ang tuyo igsuon ko ni Kristo sa kalibutan nga iyang anhion, only the Israelites people igsuon. No? So klaro kay ni mga higala mga igsuonan. So karon, ang pangutana,
O, ang pangutana, tinuod ba nga ang gianhin ni Kristo sa kalibutan dili mga hintil? Tinuod. Asa mabasa? Mateo 15:24. Ang pangutana, kinsa man ang tukuron ni Kristo sa iyang pag-anhi? Mao ang mga Israelhanon. Sunod pangutana, kining mga Israelhanon nga nisimbag Dios, unsa man ni sila? Mga Domingista o mga Sabadista? Mga Sabadista. Sumala igsuon ko sa Exodo 20 versikulo 8, tanan nga mga Hudyo nga mga Israelhanon, mga Sabadista, mga Seventh Day Keeper. Kining mga Sabadista igsuon ko nga Seventh Day, higala igsuon mao ang tukuron ni Kristo kay nibiya sila sa Dios pinaagis pagsimbag mga Dios o sa paggagarbuso. So karon, ang pangutana, kining natukod na ni Kristo, mga Adventist na ba ni sila? O dapat na itong masabtan na, Seventh Day, it means mga nagbalaan sa adlaw ikapito o Sabado. Adventist, unsa man siya, gikan sa word igsoon nga Adventos. Unsa man siya igsoon ko, nganong Adventist man ni sila? Tungod kay nagpaabot sila sa pagbalik ni Kristo. The word nga Adventist igsoon sa Adventos from Greek word igsoon ko, gihubad ka na sa pulong katawhan nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. Ang pangutana, mabasa ba sa Biblia nga ang gitukod ni Kristo mga Adventist ni, mga naghulat ni sa pagbalik ni Kristo? Yes, mabasa. Tito 2:13 igsoon ko. Ang hubad, ang meaning sa Adventist or Adventos, nagpasabot kinigsuon kog katawhan nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. So unsa may binisaya sa Adventist, Seventh Day Adventist nga gitukod ni Kristo? Katawhan nga nagbalaan sa adlaw Sabado, mo'y gitukod ni Kristo o nagpaabot na sa pagbalik ni Kristo. Tito 2:13 igsuon ko, no? Nagpaabot kita sa dakong adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug dakong manluluwas. Perting klaruha mga higala nga kaigsuonan. Ang pangutana, atong patug-anon ang libro, mao ni igsuon ko mao ni ang atong pangutana, unsa man nga referensya ang nagpamatuod nga ang gitukod ni Kristo igsuon ko sa kalibutan is mga Sabadista. Ato ni klaro ni na unsa nga referensya ang nagpamatuod nga ang tukuron ni Kristo sa kalibutan Sabadista, Seventh Day Keeper, Adventist people naghulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Atong basahon igsuon ning libro sa Romano Katoliko, no? Nga maoy nagpamatuod nga ang gitukod ni Kristo sa kalibutan. Yaray so, no? Kung makakita man niyo, kini nga libro igsuon ko perti gining karuhan niyo, Pasyong Mahal. Pasyong Mahal igsuon ko. Naani kang Brother Eugene Gapo, pwede maginya ni basahon igsuon ko. Atong basahon igsuon din niya kay legit magini igsuon ko kay duna magini imprimator, no? Perti magini klaro igsuon ko, no? Ni Reverend Jose Jubilianos, so ingon diri igsuon, no? Page igsuon ko 5. Pwede na ko ni basahon igsuon na mo ni ang referensya. Simple rin kay nga referensya igsuon, no? Nga nagpamatuod nga ang gitukod ni Kristo sa kalibutan igsuon ko Sabadista ug maoy tukuron ni Kristo higala igsuon, no? Atong basahon. Ingon diri sa libro sa Romano Katoliko. Matupad diri sa page unsa ni? 24. Ingon diri sa page 24 igsuon, no? Tinutuot sinayasap. Unsa man ning word nga sinayasap? Ilag yun punong giusisa pagmaayo ang Biblia. Uyaw kay nigso, no? Ingon dito. At tutuot sinayasap ng Santa Iglesia Dilag. Klaro kay galigso, no? Nga ang Iglesia kuno Katolika ilag yung giusisa pagmaayo unsa gyud igsuon ko ang sugo sa Ginoo igsuon. Ingon diriya unsay sugo sa Ginoo. Ingon diriya ang sa Genesis nasulat, ang niyay ay pawang tapat at Diyos na nagpahayag. Ingon diriya, 6 na araw ay bago na niyari itong mundo. 10 nang gawin ng tao
nagkahan sa ikapitong itong Diyos na totoo. 26, yung 26, ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya'y ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipangilin. Tanawa isuon ko. Mismo ang referensya sa libro sa Romano Katoliko isuon ko nga pasyong mahal nagpamatuod nga ang adlaw Sabado mauni ang gusto sa Ginoo nga atong huptan ug ato yung sundon. Ang pangutana igsuon ko, nganong tukuron man og usab ni Kristo ang mga Sabadista nga giprove igsuon ko sa mga Romano nga mga Sabadista ang Sabado dapat ato gyud ni siyang tukuron. Seventh day people, no? Seventh day keeper di ay, no? Ingon diri igsuon ko sa atong gitun-an nganong tukuron pag-usab ni Kristo dili tungod kay ang tawo ni biya sa Sabado, kundili ang taong mga Sabadista ni simbag mga Dios-Dios. Oh, nagpasigarbo sa ilang kaugalingon. Muna ingon siya sa Mateo igsuon ko sa Ezekiel 36:26 ngadto 27. Nga ang mga Sabadista nga Israelhanon ilisan sa Dios ang ilang kasing-kasing sa pagkamatinumanon. No? So klaro mga igala mga igsuon. Karon, unsa pagigiingon sa prophecy igsuon ko dinhi sa Jeremias 31:33, ingon na Ginoo, ibutang ko na ang akong kasuguan, moral law sa ilang kasing-kasing. No? So kinsa asa ibutang sa Ginoo igsuon? Sa kasing-kasing sa mga Sabadista, sa kasing-kasing sa mga Israelhanon, sa kasing-kasing sa mga Seventh Day Keeper people, no? Nga nibuwag igsuon ko diha sa kalagdaan sa Ginoo og kining mga Sabadista nga Seventh Day Keeper giprobe sa simbahang Romano Katoliko igsuon ko nga dapat nato ning tumanon kay mauni gibilin sa Dios nga atong sundon. Oh, mismo sila nagpamatuod ani may galay igsuon. Doon napatay laing referensya ani nga nagprobe yung ilang ilisan igsuon ko ang Sabados Ginoo tungod sa ilahang agahom sa simbahan, no? So imong may balaan nga ang gitukod ni Kristo Sabadista, nagdagan ang mga panahon kini mga Sabadista nga gitukod ni Kristo, ilisan nila igsuon ko ang ilahang relihiyon sa dili na mahimong Sabadista. So klaro ni mga higala mga igsunan, no? Nga ang gitukod ni Kristo Sabadista. Nga naman nga Sabadista man, kay kung dili pa Sabadista, dili na unta nila ilisan ang Sabado igsuon ko. O Seventh Day Keeper ang gitukod ni Kristo. Ato na lang basahon igsuon para klaro. O dira igsuon ko. Basahon na to ang Convert Catechism, oh. Doktrina ginigsuon ko sa Romano Katoliko nga nagpamatuod nga ang gitukod ni Kristo igsuon ko Seventh Day Adventist. Mga Sabadista, mga katawhang Israelhanon nga balaan sa adlaw ikapito nga mobalik ngadto sa Dios igsuon ko. Unya, Bro, kanay mo gigamit ko sa to bro, Doktrina Kristiyana nga libro? dili brad, The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Sige. Oh, The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Atong basahon ang page 50 igala igsuon. Oh, mao ginigsuon ang nagpamatuod nga Sabadista di ang gitukod ni Kristo. Oh, atong basahon igsuon no. Ingon diri sa page 50. No? We observe Sunday. Atong sugdon sa question igsuon ko. Ingon diri which is the Sabbath day. Ang tubag igsuon ko nila Saturday is the Sabbath day. Oh, ila na ning giprove igsuon nga sa panahon ni Kristo higala igsuon ko nagdagan ang katuigan ang adlang igpapahulay sa mga Kristohanon Sabado gyud. Di ba? Mao ni Sabadista gid ay Seventh Day gyud igsuon ang gitukod ni Kristo. Ingon diriya sa question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ingon igsuon ang answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea 336 AD. So klaro igsuon no?
nga sa 33 AD ang adlaw di ay igpapahulay Sabado. So klaro nga ang mga apostolis prove gyud kayo buhat 13:43 ug 44 nga ang mga apostolis mga Sabadista. So klaro nga kining Christianity nga gipabarog ni Kristo igsuon ko sa pag-anis kalibutan only Seventh Day Adventist mga igala igsuon. Unya sa pagka 336 AD giilisan sa Romano Katoliko ang tinuuhan nga gipabarog ni Kristo nga Seventh Day Adventist, giilisdan nila igsuon ko og First Day Keeper igsuon ko. Oh, atong basahon. In the Council of Church Laodicea 336 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So klaro mga galigson nga ang pag-ilis sa Sabado ngadtos Domingo kana nga doktrina 336 AD pa nahitabo. So klaro nga giprove igsuon ko sa mga referensya sa doktrina sa Katoliko nga sa wala pa ang 336 AD igsuon ko ang mga katawhan ni Kristo nga gitukod dinhi sa Israel igsuon ko sa Jerusalem klaro 100% may galigsuon ko nga mga Sabadista Seventh Day Keeper Seventh Day Adventist nganong Adventist man kay sa panahon sa wapang 336 mga igala mga igsuonan kining mga katawhan apostolis Tito 2:13 gipasabot nga sila mga Adventist. Unsa man ni Adventist? Mga katawhan na tumutuo kang Kristo nga naghulat sa pagbalik ni Kristo. Sumauni ang gitukod ni Kristo igaligson Seventh Day. Unsa ni Seventh Day Keeper? Mga Israelhanon, mga Sabadista, exclusive for Israelites only igsoon. No, mga Sabadista ng daan. Seventh Day Keeper. Gipabarog nila, gitukod ni Kristo ang kasing-kasing nga mobalik sa kalagdaan sa Dios. Kay nibiya sila igsoon ko kay nagsimba nag mga Dios. Ikaduha, gipamatud-an sa doktrina sa Romano Katoliko igsoon sa pasyong mahal. Ilang giuting kay pagmaayo nga ang Sabado dapat ipasunod yun sa tao. O ilan ning na gituohan, giobserbahan nila ni. Unya igsoon ko, giprove nila ni sa doktrina sa Romano Katoliko nga ang Seventh Day Doctrine ang pagbalaan sa adlaw ng ikapito nga Sabado ilisan nila igsuon ko ni adtong 336 AD. So perting klaroha may gala igsuon ko no nga adili di ay Sunday Keeper ang gitukod ni Kristo dili di ay Romano Katoliko nganuman kay ang Romano Katoliko Sunday Keeper sila. Ikaduha igsuon ko ang Romano Katoliko mga hintil sila. Samantalang ang gianhin ni Kristo igsuon ko Israelites people only. Kabalo ba mo igsuon ko og kanus alang ang mga Romano na kumbirtir igsuon ko ang mga hintil pinaagi ra gyud ni Apostol Pablo igsuon ko og ni Apostol Pedro. No? Subot pasabot nga kining hintil nga conversation mapamatud-an nato na sa Biblia nga ang mga hintil sanga lamang sila sa matuod nga iglesia nga mga Seventh Day Adventist igsuon ko. Kay ang gitukod ni Kristo litra por litra nga atong mabasa exclusive for Seventh Day Keeper Israelites only igsuon ko. Kay kining mga Israelhanon sukad pa panahon ni Moses hangtod sa panahon ni Kristo igsuon ko na amay mga nibiya ani og Sabado. Pero kadtong mga nadala igsuon ni Antiochus Epiphanes. Pero mostly igsuon ko ang Israel, ang ilag yung original doctrine is Seventh Day Keeper sila. Mao na nga kining Seventh Day Keeper mao dianhin ni Kristo ug maoy iyang tukuron. Ang pangutana, usabon ba niya ang pagbalaan sa adlaw Sabado? No. Sumala sa prophecy ang usabon ni Kristo ang kasing-kasing nga garbuso. Ilisan niya og kasing-kasing sa pagkamatinumanon nga mubiya na sa mga Dios igsuon ko og mubalik sa kalagdaan sa Dios. Klaro, pirting klaruha igsuon ko. No daghan pa man yung gayon nga unsa ni igsuon ko daghan pa yung gayon nga mga approve, no? Proof and evidence mga igala mga igsuon. Oh, Nara sa bro nga kung pakita sa one time bro.
Sa man ipagbalin, ang tatagulong balin. Saya nga unsa kinsa kay makamao aning ako ba ngano gyud ganing ang akong wall diri adili maklaro gyud ba magngit-ngit ra siya. No? Kinsa makamao ninyo di isuon ko. Sa imo brad sa cellphone ni maklaro ko nimo sa imong screen. Ako brad ang ako ang cellphone diri ba dili maklaro imong naong bangit-ngit kayo. Ako po ba dili maklaro pero maklaro ka dire tanan sa tong kuan. Gani sa imong phone ba sa imong pagsulod sa ako ron ngit-ngit pug ko diha brad. Oh, ngit-ngit. Mo ni nani din pinita. Okay bro, Mao di ay. kani ba Mm. kana oras bro 22 minutes. Klaro nimo? Mm. 20 ron kung yata na ko nimo bro. Okay. Okay, ano na lang bro. Tong stop. Mm. Asar man tong Sige bro. kuan. Dayon mangutanan ako bro. So unsa man 10 question. No, yari batan lain ka. Asa man tong sige, kanang- bay. Mo premise ako bro ha. Nawala lagi ato kung gihatag sa ako bay. Bro, mo sige. premise ako bro. Sige. Kani dire ko sa imong vlog magkuha bro og basihan. Dili ka diri sa akong giwali karon? Brad. Dili ka diri sa akong giwali? Diha ra ko. Sa akong topic Kung karon? na ko na mong giwali, dire sa ko mo premise sa imong vlog. Sige bro ha. Sige bro. Oh. So, Brother Eugene, so, I-play so sa klaro natin, nga. Sige, atong hatagan Brad kay layalog mo ni. Sige, atong hatagan pabor. Nakasabot na yun ko igsoon nga ang Iglesia Romano Katoliko maugiday ang tinuod nga Iglesia nga gitukod ni Kristo sa Matthew 16 versikulo 18. Ha? Kung igsoon isulti ninyo nga nganong maugiday ang tinuod nga Iglesia gitukod ni Kristo nga igalagson. No? Samtang kung nagbasa mga igsoon din sa Mateo 9 versikulo 13 may galay son. Matod kanini sa Mateo 9 versikulo 13 atong basaon ko. Matod kanini ho. Apan lakaw kamo tun ini kung unsay kaniini ako nagkinahanglan og kaluoy og dili halad kay wala ni muani sa pagtawag sa mga matarong kundi sa mga makasasala sa pagtol. So Amen. Ako sa Romano Katoliko sa mo ito ni Kristo nga Bro, kana tana pa bro. Ito ka tinuod bro. Okay, sumutubag na ko. Brother Eugene. Putol imong tingog, Brad. Okay na, Naputol bro. imong tingog. Okay na. Okay na bro. Tubag na Okay, bro. matubag na ko. So, ang akong tubag, Brad, kanang video ha, giputol lang na sa inyong editor. Giputol na sa inyong editor. Ang akong explanation, ana Brad, sa ako nang giingon, nga ang Romano Katoliko, mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Nga naman, kay sumala sa ako, kung taas pa ni atong live igsuon ko, sa second time na siya sa church. Kay sa ako nang giingon, gipamatulan ako, ang pirmirog yun, no? Ang gianhin ni Kristo, ang Seventh-day Adventist. Karon nganong moingon man ko nga ang Romano Katoliko mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo. Ngano man kay ang Romano Katoliko mga makasasala, masimbahon og Dios. Di ba? Mga nagsimba og ribulto. So karon kay mga makasasala man sila ang katuyuan sa Dios pinaagi sa apostolis nga si Apostol Pablo. O second option na sila mo bitaw mo ingon ko nga sila ang sanga. Kita ba? Kita ang mga hintil nga mga sanga nga ipuno diha sa matuod nga iglesia. Kay ang matuod nga iglesia Seventh-day Adventist. No, nagbalaan sa adlaw ikapito sumala sa 16-18 nga gitukod ni Kristo. Kaning mga masimbahog Dios nga mga makasasala sa diha nga muhawa na sila sa pagsimbag Dios kay mo man ituyo ni Kristo. Mao ni akong explanation ng video nga giputol sa mga editor nga sa FD. No? So ilahang gikap
nya mo ray lang gipost pero ang tinuod ana nga pag-explain ako. So patubagas ako brad o patubagas ako ni Tiwason no. Limited 1 minute. O limited 1 minute brother Eugene Gapo ha. Kasi ako lang para ipon nga- bro, wala to na akong Oo. gipopol bro kay. Oh. Kay mama So- to sa akong giplay. Oo. So sige, ako sang Tiwason brad. So mao ni mga igsoon ko. Kining mga masimbahog ribulto nga mga kanang mga tao sumala sa atong gisulti ganina sa Ezekiel 36, 16, 17, mga masimbahog ug mga Dios-Dios, mga larawan nga mga kinulit. Maoy tuyo sa mga apostoles. Kinsa may gitunubiran ani mga hentil si Apostol Pablo, no? Nga adtuon sila aron himuon sila nga iipon sa matuod nga iglesia. Mo ni gitawag sa Roma 11. Mo ni giingon sa Roma 11 may galekson ko nga isumpay sila sa matuod nga iglesia. Oh, sa matuod nga katawhan sa Dios. Mao ning mga Hudyo igsuon ko nga mga Seventh Day Keeper. Mao ni miingon ko nga ang Romano Katoliko mao ang matuod nga iglesia. Nga namang matuod naman nga iglesia kay kung muhawa na sila diha sa ilang pagkamasimbahon og Dios-Dios. Unya mubiya na sila sa pagsimbag mga larawan. Unya musunod na sila sa kasuguan sa Dios. Mahimo na silang matuod nga iglesia. Kay ang iglesia usa ka katawhan nga musunod sa kasuguan sa Dios o sa tinuhan ni Kristo. Mo lang miingon pa ko nga video nako nga galigsuon ko nga bisan ang akong maginikanan kanhing Romano Katoliko. So ngano man nga sila man ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo kay sa dihang ang akong mga ginikanan nga Romano Katoliko sa dihang nakabalo sila sa kamatuoran nga bawal magsimbag maribulto malarawan kinulit nisunod sila sa kasuguan sa Dios karon sila ang Romano Katoliko nga matuod nga iglesia nga nisunod na sa kasuguan sa Dios. So mao na nga akong tumong og tuyo nga video pero gikat na siya sa mga CFD igsuon ko unya mo'y gipost no giputol nila ang conclusion ba no nga ang tinuda na ang Romano Katoliko masimbahong ribulto, mahimo silang tinuod yun na sila nga iglesia gitukod ni Kristo. Sa dihang mubiya na sila pagsimbang ribulto, kay mauna ang katuyuan ni Kristo nga pabiyaon ang tao sa mga Dios-Dios may galay siya. So, mao na brad, ang akong katubag. Ikaduhang pangutana brad. Okay. So, maklaro na to, no, nga diya sa San Mateo, 16, 18, Katoliko, Romano, okay, bro. Kanang, ikaduhang pangutanan ako, bro. Matod nimo nga sa San, pulo naman ni kapangutanan, no? Oh. Matod nimo, sa San Mateo 16, 18, wala pa matukod, kay tukuronon pa. Yes. Then, matod nimo, plano pa ni sa Dios. Dili na brad. Brad, i-clarify lang na ako kadali brother. Brother, i-clarify na ako brother Gapo ha. O, kadali lang. Ang akong giingon brad, ang plano sa Dios prophecy. Ang panahon ni Kristo, humana na giplano. Ang panahon ni Kristo, si Pedro ang iyang giingnan, aktual na nangingnan nga ang paganhin ni Kristo magtukod sa iglesia. O muna nga tukurunon pa. O panahon ni Kristo nga ang gisulti kang Pedro, tukurunon pang iglesia. Kay kiling iglesia plano sa Dios sa prophecy sa Old Testament. So mo na klaro brother. O sige, proceed sa pangutana brad. Okay, so, kay tukuronon pa man, buti pasabot, wa pa gini matukod. Tama? Wa pa sa panahon ni Kristo brad. Wa pa gyud sa panahon nga nagkuyog pa sila na sa Mateo 18. So karon bro, ikatulong pangutana kay matod nimo wa pa man matukod. Una na ang una na kong pangutana katong na video nimo. Ikaduha kaning Kaduha. Wa pa matukod. Oh, pamatukod. Yung ka wala. Okay, katulong pangutana kay wala pa man di ay matukod bro. Kanus man ni natukod nga gisubli ni Kristo glitok ning niya kay pa man di matukod. Unsa man niya sitas mabasa na to bro. Subli di balik ni Kristo glitok. Matod niyo kung matukod. Sumatun na ko wa pa matukod. Ang pangutana kanus kanus ba niya gilitok bro balik unsay sitas nga gilitok utro ni Kristo nga tukodon ko ang akong iglesia kay wa man ka matukod. Oh, salamat sa pangutana brother. Okay. So atong basahon brad So ang iya pangutana kanus giusab sublion ni Kristo. No? So ang akong tubag brother Eugene Gapo wala na giusab ni Kristo og sulti kay aktual na nga mahitabo nga makita sa tao. Ang pangutana, unsa may proof nga natukod na ang iglesia? Unsay proof nga natukod na? O mo ni akong tubag, basaw na to litra por litra sa Biblia. Buhat 11:26.
O unsay proof ha? Wala na nagireply ni Kristo kay kana nga punto gipasabot na ni Pedro nga sa pag-anhil ni Kristo tukuro niyang iglesia. So wa siya magsulti, walay mabasa unsang bulana pitsaha, pero makita siya sa mga mata sa tao pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Atong basahon, Buhat 11:26 mga igala mga igsoon. Buhat 11:26. Kano sa igsoon ko unsa ilhanan nga natukod na. Nara igsoon no? Buhat 11:26. Ingon diriya. Sa dihang kaplagan niya si Saulo gidalan niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakikita sa mga magtotoo o gitudluan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. So klaro na mga igala igsoon ha nga kining ilhanan nga natukod na igsuon ko sa dihang si Pablo ni adto didto sa Antioquia, no, ug didto iya nang ato nang nasabtan og naklaro igsuon ko, no, nga didto sa unsa ni Antioquia na ana didto ang mga Kristohanon. Mo ning gitawag igsuon ko misgot na ganikad mga Kristohanon is group of people. Pag moingon na gani ka group of people, mauna na ang gitawag sa Greek nga pulong eklesia. Mga tumutuo kang Kristo mo na gitawag iglesia. Ang iglesia dito ginganlan na og Kristohanon. It means natukod na ang iglesia. Group of people, mga Kristohanon, mga tumutuo ni Kristo. So sa panahon ni Apostol Pablo, natukod na ang iglesia, brother Eugene Gapo. So wala gibutang diyan na specific nga pitsa, bulan, tuig. Ang giingon diana nga sa panahon ni Apostol Pablo, humanag tukod ni Kristo ang iglesia. Mga pundok sa mga Hudiyo nga mga tumutuo kang Kristo. So, mo na mga igsoon ko. Kaning niya buhat 11:26, kinsa man nga obispo ang unang naggamit anang term nga Christian. Kay diya giingon man jud ano nga ikalima ni nga ikaapat nga ikalima pangutana ha. Kinsa man nga obispo at the time nga mo'y ni hatag og termino nga kana dihang naas Antioquia mo'y unang mga Kristiyano. So, Brad, mutubag na ko. Go. Sa buhat ay ikapila nin ba ay pangutana, Brad? Ikaapat, no? Kapat ba ni kalima? Ikalima, no? Kalima. Ang akong tubag mga igsuon ko sa buhat 11:26 walay gilitok di ana og obispo nga nag-ingon. Ang atong gibasa di ana na-prove na sa panahon ni Apostol Pablo natukod na ang iglesia nga tumutuo nga mga Israelhanon sumala sa atong gisgutan ganina, mga Hudiyo Seventh-day Keeper nga nagdarog na diha sa Jerusalem nga mga Christian nga mga Seventh-day Keeper. Wala magsulti sa 11:26 og kinsang obispoha. Ang atong gibasa di ana na-prove na nga natukod na ang iglesia nga giingon ni Kristo kang kang Pedro sa Matthew 16:18. No, so wala giingon di ana, Brad, kay kung naapay gisulti di ang obispo kisang obispoha, ato nang explain di ana igsoon ko, pero kay wala man nag-ingon sa 11:26. Ang atong gibasa di ana na-prove na ebidensya, no, facts nga natukod na, nagbarog ng iglesia, human nagtukod igsuon ko ang iglesia nga giingon ni Kristo kang Pedro sa Matthew 16:18. Okay, ikaw no, Brad. Sunod pangutana, ikaunom bro. Ikaunom ha. Ingon man ka nga si Kristo mao gyud nagtukod sa Seventh-day Adventist. Therefore, si Kristo gyud ang founder or magtutukod ani bro or nagtatag, tama ba? Sa Seventh-day Adventist General Conference? Tubag na ko, Brad. Tubag na ko, Brad. Wala ko nag-prove sa imo og General Conference ha. Ang akong gi-prove diri Seventh-day Adventist. Kay kanang General Conference, Brad, is organization na siya ha. Organisasyon na lahi na po na nga tima, Brad. Lahi na po na nga tima. Sige. Bro, sige sumat, i-consider na po usbay mong pangutana, i-refresh para nga masabdan. Sige. Ingon man ka nga ang Seventh-day Adventist mao ang gitukod jud ni Kristo. Sumala sa Mateo 16:18. Ang question nako, bro, si Kristo ba ang founder jud ani kay siya man gyud ang nagtukod? Yes or no?
Okay. So, ang akong tubag, brad, is yes. Siya gyud ang nagtukod sumala sa Biblia nga atong gisgutan. Prophecy, fulfillment of prophecy, history, o referensya. Si Kristo ang nagtukod sa Hudyo nga mga Seventh Day Keeper nga mahimo silang tumutuo kang Kristo o magpaabot sa iyahang pagbalik. No, so mao na ison ko, si Kristo ang founder nga mag-ilis og kasing-kasing nga bag-o sa mga sabadistang nagsimba nag mga Dios-Dios sumala sa atong topiko igsuon kong Eugene. Okay. Bro, Okay, ikapito. ay matod nimo si Kristo ang founder. Ikapito, Brad, ikapito ni. Ikapito. Oh, Ikapito ni. Matod nimo si Kristo ang founder kasi nagtukod base sa mga panagna, mga history. Pwede ba nimo mapakita ka nag-mention mag-history karon? Pwede ba nimo mapakita unsa nga volume, title sa history, page, bala na lang author nga nag-ingon nga Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Pwede na mapakita diri, bro. Okay, so mutubag na ko. Ang imong gipangayo sa ako is history. Okay. Okay. Nag-mention lang ka, bro, nga base sa mga propesya, base sa history. So pwede ba nako malantaw unsa nga libro, title o page sa maong history nga nag-ingon nga Seventh-day Adventist founded by Jesus Christ? So kung moingon ka og founded by Jesus Christ, ang ato diri abroad ha, wala ko nag-ingon nimo nga litra por litra nga mabasa nga Jesus Christ founded. Ang ako diri ang gihisgutan, ang atong topiko diri pamatud-an sumala sa Biblia og referensya. Ha? So dili lang usa, kundi mga teksto. Bro, klarohon ako ba kanang ang akong gipangita lang, bro, is naba kay masadmitar nako karon nga history unsa nga ngalan og page. Lagi nga founded. Nga founded by Christ ang Seventh-day Adventist. Wala. Ha? Di akong basahon. Naba kay Di ako naging basahon. Dira ha. Una na akong basahon, duha niya akong balikog basa. Mismo ang Katoliko nagpamatuod, no? Bidara, diri pa kanina lang ta. Mismo ha ang Katoliko nagpamatuod. History. Referensya man. Di ingon man ka history ganina, history. So kung ubis ka history, sige. Atong basahon ang Biblia. Atong basahon ang Biblia. Uy, Brother Eugene. Ang Biblia isuon ko sultian talang ka, this is book of history, book of prophecy. Wala ko dili ko gato akong gimen ba nga history, bro, nga libro dili ng Biblia. So mangita ka history nga dili Biblia. Kana ba kay okay, sige ha. So sa ako nag-ingon, Brother Eugene Gapo, kung mangita ka og history wala nga dili sa Biblia, so moingon ko nimo nga kanang wala tay mabasa kung dito sa ubang mga history. Pero kung gusto ka, basahon ako ang history sa Seventh-day Adventist, mabasa nako sa history sa Seventh-day Adventist nga si Kristo ang nagtukod, Seventh-day Adventist. Sige, bro. Gusto nimo basahon? Ada na lang, bro. Di na lang. Ikawalo. Sige, salamat ha. So pero wala ko, Brother Eugene, ang akong tubag ha, nga sa history nga mga historical nation history, wala na siya kay ang akong ipasabot nga history nga mabasa, Biblia, history sa Biblia, referensya sa Romano Katoliko. Diha na to mabasa o mapamatud-an nga si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Seventh-day Adventist. Okay, salamat. Ikapila. Okay. Sunod, bro, ikawalo. Ingon ka nga nag-obe sa Saturday mauna ang tinukod ni Kristo. Yes. Di ba? Karon, bro, ang akong pangutana, daghan man kayong nag-uberog sa Saturday, bro, kay diyan sa Biblia, San Mateo 16:18, isa naman dyan kay iglesia ang gitukod. Yes. Daghan man kayong nag-uberog sa Saturday, na 70 Baptist, 70 Sanctified, na ay lokal, na ay Reform, na ay Three Angels, na ay Todo El Mundo, na ay kang Canidis nga mahuway ko itong Sabado. So, pagpasabot kung kanatong basyan nga na mahuway sa Saturday, bro, is kining ni ang mauna na ang simbahan ni Kristo. Yara, Brad, ang akong tubag. Akong basahon. Mo ni ilhanan, Brad, dara ang ilhanan, Brad, sa Saturday. Dara sa ako nang giingon ganina, Brother Eugene, ang akong tubag, mga sabadista na daan ang tukuron.
No? Subot pasabot nga ang mga Sabadista nganong tukuron sila ni Kristo kay ni simba nag mga Dios-Dios. So karon unsa may ilahanan? But pasabot nga dili tanang Sabadista igsuon ko mao'y gitukod ni Kristo kay ang giingon ni Kristo ang iyang tukuron ng mga Sabadista mubiya man sa pagsimba sa mga Dios-Dios. Tama? So atong basahon brad unsa ilahanan sa matuod nga Sabadista nga gitukod ni Kristo. Nero 36:27. Ingon diriyo, ibutang ko sa sunod ninyo ang akong espiritu, himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan sa mga lagda. So ang Sabadista nga tukuron ni Kristo, Brother Eugene, mga Sabadista nga ang ilang kasing-kasing nagsubay sa lagda sa Dios. Unsa ning lagda sa Dios? Prophecy igsoon ko Jeremiah 31:33, mga balaod sa Dios. Kung ang Sabadista igsoon ko sa kalibutan nga nag-alagad nagbalaan sa adlong Sabado, apan wala magsubay sa mga kalagdaan sa Dios, piki siya igsuon ko sa Sabadista ug dili siya tinuod nga gitukod ni Kristo. Kay ang tinuod nga gitukod ni Kristo kadtumang ni subay sa kalagdaan sa Dios, sa moral law igsuon kong Eugene. No? So klaro na igsoon. So kung dili sila musubay sa kalagdaan sa Dios nga nagbalaan sila sa adlong Sabado, wala sila kalainan sa mga Sabadista sa kanhing panahon nga nagbalaan sa adlong Sabado, pero sa lain nga mga balaod sa Ginoo, gisupak gihapon nila ang kalagdaan sa Dios. No? So mao na Brother Eugene. Okay, bro. Ingon, di kasiyam ni bro ha. Oh. Ingon ang inyong ikalas na ko tong inyong libro gamiton. Ingon ka nga only Israelite people ang tukuron. Yes. Sa Matthew 16:18 na ha. Karon. Kaning imong gipasakupan nga Seventh-day Adventist nga nagsugod sa Amerika ang atong 1863 nado man jud ana. Mga Israelita ba to, bro? Okay, sumutubag na ko. Tubag na ko, Brad. Kaya nga mga only Israelite, only sa to pa, wala na yung line, only ra yun. Only Israelite people ang tukuro ni Kristo. Ang katong naa sa katong Seventh Adventist nga gikan sa Amerika atong 1863. Mga Israelita ba to, bro? Okay, mutubag na ko, Brad. Okay, ang akong tubag, Brother Eugene Gapo, ang 1863 dili sila Israelita. Ha? Sila ang gitagna sa prophecy nga mga hintil nga himuong mahiusa sa Israelita. Atong basahon, Roma 11:24. Oh, paminaw ni Brother Eugene. Oh, dero. Brad, hello, Brad Jude, na pa ka? Naminaw ka? Okay, go. Minaw ko. Oh, dero. 11:24. Ikaw nga dili Hudiyo, sama sa sanga nga ihalas nga olibo nga giputol ug sukwahi sa kinaiyahan, gisumpay sa dili ihalas nga olibo. Ang mga Hudiyo sama sa dili ihalas nga olibo ug busa labi pang sayon sa Dios ang pagsumpay niining giputol nga mga sanga balik sa kaugalingon nilang punuan. So ang Sabadista, Brad, nga natukod sa Amerika nga pariha og pagtununan sa mga Hudiyo, sila ang gisulti ni Kristo nga mga hintil nga mga ihalas nga gisumpay sa matuod nga olibo. Kinsa ning matuod nga olibo mauni ang mga Hudiyo nga gitukod ni Kristo. Ug kining true church nga matuod nga Hudiyo nga gitukod ni Kristo, isumpay ang mga hintil nga ihalas. Asa man isumpay? Diha sa iglesia nga mga Hudiyo. No? So asa man mabasa? Atong basahon igsuon ko, no? Ang Biblia nga nagahisgot nga mahimo silang Hudiyo dili sa ilahang pisikal kundi sa ilang kasing-kasing. Subot pasabot doctrine. Asa mabasa ni? Buhat 13:44. Ang mga hintil na kumbirtir sa tinuuhan sa mga Hudiyo nga Kristyan igsuon ko. O Buhat 13:43 ngadto 44. Pwede ba nato basahon, Brother Eugene? Go ahead. Ang mga hintil o isumpay sila sa iglesia nga Hudiyo pinaagi sa ilang tinuuhan. O atong basahon. Buhat 13:43 o 44. Ingon diri igsuon ko. Buhat 13:43. Matud na dayo og sa natapos na niining mga og sa natapos na ang tigong sa sinaguga gisunod na si Pablo ug si Bernabe sa daghang mga Hudiyo og sa mga dili Hudiyo buto sabot mga hintil. Ha?
mga hintil nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Subot pasabot mga igala magigsunan, Brother Eugene, nga ang 1863 nagipanguluhan ni Mrs. White o ni James White, sila ang giripir sa prophecy sa Jeremiah, sa Isaiah 56 verse 6 og sa Buhat 13:43 nga mga dili Hudiyo, mga hintil nga gisumpay sila sa tinuuhan sa mga Hudiyo nga mga Christian, nga mga tumutuo kang Jesus Christ, igsuon kong Eugene. So mao na igsuon ang kamatuoran. Mana ka, bro? Okay, bro. Ang akong katapusang pangutana, bro, mo na akong gilas na lang ni nga gamiton kay katapusan naman ni ako nung unat. Dinhi sa inyong libro nga Answering Adventism. Sa website ninyo ni Answering Adventism. Ingon nga, who were the founders and pioneers of the Seventh-day Adventist Church? Magtutukod o pioneers. Yes. The three principal founders were James White, Joseph Bates, and Ellen White. Dagan pa ning uban, other influential pioneers include John Neves, Andrew, John Yes. Corter, Hiram Edson, John Norton, Lobongro, Stephen L. Haskell, and Uriah Smith. So dire sa inyong website, ang tulo ka prinsipyong mga magtutukod si Joseph Bates, si Ellen White o si James White. Unya dire po sa inyong kaning Seventh-day Adventist gihapon nga website, si Ellen Goldwhite ay isa sa mga co-founder. Yes. Kasi pasabot is kapwa nagtatag. Kauban o co-founder. Kasama ang kanyang asawang si James White at kapwa nagtatag ng simbahan na si Joseph Bates. O nga, bato dire sa inyong Seventh-day Adventist believe nga si Ellen Goldwhite is one of the co-founder. So, akong last na pangutana, bro, sa akong nabasa, bro, sa imong nadungog, sa akong gibasa, kinsa man ang nagtukod si Cristo o si Ellen Goldwhite o mga kakaubanan. So motubag na ko, Brad. Kayo man magugag ganina nga si Cristo ang founder, so wala na ko Yes. follow up ni nga website. Ingon ka nga si Cristo ang founder, karon dire sa inyong mga website dili dai si Cristo ang founder kundi mga Amerikano. Sa imong nagdungog sa akong gibasa, kinsa di founder, si Cristo o si Ellen Goldwhite? Okay, so mutubag na ko, Brad. O ang akong itubag ana, Brad, ang akong gitubag nimo, ang Seventh-day Adventist Organization ang ilang gitukod. Sila ang founder sa Seventh-day Adventist Organization, dili sa church. Kay ang church, igsoon ko, Seventh-day Adventist Christ ang founder. Sa organization, si Cristo ang, sila Ellen G. White ang founder. Asa mo basa? Nera ba do? Last Day Events. Ano? Page 55. Tanawa, Brad, akong basaho na. Tanawa, unsa ang gitukod ni James White, ni Ellen White, ni Joseph Bates. Ingon kayo, the Seventh-day Adventist Church was organized in 1863. So Brad, ang gitukod o gipabarog ni Ellen White, dili ang church nga gitukod ni Kristo, kundi ang iyang gipabarog ang church nga i-organize nga mahimong missionary, mubalik sa pag-alagad ngadto kang Kristo. So mo ni Brother Eugene, taas pa magiduntaan ni kayo, Brother Eugene, kung mo ni atong i-explain. Gi-organize ni Ellen White, sila ang founder sa pag-organize sa Seventh-day Adventist. Kay sa ako nang giingon, daghan pang mga libro, Brother Eugene, nga ang Seventh-day Adventist nawala nga doktrina kay giilisan sa Romano Katoliko og doktrina sumala sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Giilisan sa Romano Katoliko ang doktrina sa Seventh-day Adventist, mao nang pagkapriso ni Pope Pius VI. Pagka 1798 dunay kagawasan og freedom of religion, armo diha ang nag-organize si Ellen White nga mobalik ka sa pag-alagad ug subay sa kalagdaan sa Dios sa tinuod nga doktrina sa Seventh-day Adventist. So ang gihimo ni Ellen White ug ni Joseph Bates is organizing, dili church. Kay ang church of group of people na who believe in Christ. So kini mga Kristohanon nga tumutuo nga nawala sa pag subay sa doktrina sa Dios.
Kay giilisan sa Romano Katoliko, si Ellen White ang nag-organize nga mobalik na ta sa kalagdaan sa Dios. Nganuman, kay doon na freedom of religion, Brother Eugene Gapo. Nadirian nato na mabasa sa Catholic, the Convert Catechism of Catholic Doctrine. No, giilisan sa Romano Katoliko muna ang gihimo sa Ellen White is organizing, dili church building, dili church pagbuhat og church igsuon ko. Kundili gi-organize niya ang church nga giilisan og doktrina sa Romano Katoliko igsuon. No? So salamat kayo, Brother Eugene. Sa imuhang Bro, nakapon ta kay daghang pangutana pero pulo raman ka buok. So, ano lang ta, moribat na lang ko bro, di na Oo. ko gayon. sige Brad, pero sige lang, Brother Eugene, sa sunod na po higayon, ato na pong i-revise Brad, sa sunod higayon, kanang maghimo taog dialogo nga pangutana ratanan, para matagbawan yun. Sige. Usa ka oras na to Sige, pangutana. Ha, usa pod ka oras ang tubag. ato na isita, usa ka oras pangutana. Ha? Sige bro. Para nga matagbawan ta, why timahay. Okay ba Brad? Sige Gaps? bro. Sige, Okay. sige. Dayon, Mm-mm. amo niya akong rebuttal bro. Ani ha, sugod na ko ha, dili ko mag-time kay mo buon ra na ko ni. Sige, sige. Kaning iyang giingon nga tinukod sila ni Kristo. Kauban rek mga tao nga way paniudto. Kana bang ingon ta sa pasmuhan ba murag tamgo ba gutong totok nagitukod sila ni Kristo. Nya walay mga igong basihan. Unya, ang itang masayo, kung church o founder ang atong gisgutan, mo prove ka mag-ebidensya ba nga, ni Kristo jud ang nagtukod, dili nang motlo. Sabado, may pahuway mi, mo ni kibalaan, mo nang kami, nagpahuway mi Sabado, iya hagi mis Ginoo. Daghan man kay tanan nga halos mura gimemorya ng Biblia. Halos murag sus porbida ang uban galokdo pag Biblia parihong nagpahuway sa Sabado nganong wala man na nahimong tinukod ni Kristo maunay basihan so dili pasado nga maunay basihan pa ninyo kaduha kaning ningon siya only Israelite people ang tukudon wala na lain og tag only sama nang gingon ba nga only mga pobre ang makadawat sa pantawid. Only senior citizen ang makadawat o kanang ang mga ayuda. O di ka senior citizen, ayaw kagapil-apil na. O dili ka pobre, ayaw kagapil-apil o dawat pantawid. Muna'y analohiya. Kay only man day, nangutan na ko niya, Israelita ba rin niya as 1863? Dili na sila Israelita ang 1863. So amoy labot sa gito ko ni Kristo Gumao. Kaya kanang ningon siya nga tukudon ko plano. Dili na plano. Dili to na jud na niya tukudon ko ang akong simbahan or iglesia. Mao bitaw ni ko sa verb pata magbasian na future progressive tense. Verb kanang ang sa grammar pata magbase future progressive tense gilito karon buhaton human. For example, I will drink water. Wala magpasabot pag adlaw pa ko moinom or unya or ugma so tuig. Inom dayon pagkahuman. Pag humag litok ni Kristo natukod na ba? Yes. Kinsa may unang mga membro? Mga apostol. That is why nangutana ko niya napay mabasa sa Biblia gisubli nagbalik og litok ni Kristo kaya pa man ang tukod ba. Dili mao. Dili mao. Karon ang iyang tubag sa pangutana nga ang kining ni ang ako mong kung pangutana is dili sa last part ko mag-focus ha. Kay ingon man siya nga si Kristo ang founder sa simbahan. Therefore, si Kristo ang nagtukod sa Seventh Adventist. Si Kristo yung founder. Ako kayo yes. Karon pag abot sila mga libro, di man tayo si Kristo ang founder. Mga kanoon. Pag abot, kanya siya nga. Ang tulo, ang principal founder, nila pa yung mga kakaubanan niya. Mingon siya nga, ay, sakuan man na, Brad, sila may founder sa organization. Daily organization. Bisag basahon pa na to, basahon niya. Who were the founders and pioneer of the Seventh-day Adventist Church? Simbahan nila organization kay ug may pag-organisasyon Seventh-day Adventist organization ta kay church man.
So kana jud simbahan nagitukod ra ginagtulo ka mga kano uban kong kakaubanan daghan kayo kay man si James White, Joseph Bates, si Ellen White, may other mga pioneers nila nga sila si John Neville, si Andrew, John Brington, ya si sa maning uban din daghan kay na nang ako ni pamasahon tanan karon magkabalo ka ba kaysa jud magtutukod ninyo mo ra ba ni founder ninyo R.L. Cruiser, Hiram Edson, John Norton, Langboro Stephen, and Haskell, and Uriah Smith. Wa jo Hesus Kristo na sagol. Ha? Wa jo Hesus Kristo na sagol. Karon, ulam ni Hesus Kristo na sagol. Diri na to makita dili di ay si Kristo ay founder mga Amerikano. Okay, mga Amerikano man. Tanawa ha, migamit pa siya o kanang ang buhat si by the side na unang mga Kristohanon. Wa siya masayod nga kanang mga unang Kristohanon diya. Ang ikaduha ng obispo sa Antioquia nga si Saint Ibudios man siguro. Maoy mihatag term ana nga kanang mga tawhana unang Kristohanon. Unya ang ikatulo nga obispo nga si Saint Ignatius naghatag din sa termino nga kanang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ning Katoliko malukpanon. Oh. Background kabalo ka na. Then ingon siya nga organization man asam basa tabo sa katapusang panahon. Atong basahon. Papunta ning ipapangutanan niya ba oh? Seventh-day Adventist Church was organized in 1863. Yang giputol oh, laman isang pay. Awalay period with 3,500 members. Nya 1863. Pag abot po diri sa ilahang isa kaning hitabo sa katapusang panahon. Matod pa diri sa page 55, deklaro nga ang Iglesia Adventista na organisar ni adtong asa kahit tinuod ninyo na organisar ni 1893 o 1863. Diba? Moingon ta ani ni Roy Tundag nga dili ni sila tinukod ni Kristo. Nagguba ba niya ang presentation? Kasi gubaa. Kaya nga naman, nahatag yun natong ebidensya sa ila mismong website nga di yun si Kristo founder kundi mga Amerikano. Kuy, ginoo ko. Kunya niya pa, ang simbahan na gitukod ni Kristo, kanusa nagsugod na? First century. Kanusa sila nagsugod? Base sa ilang website. Yeah, batahon na to ha. Kaning ilahang website oh. Marami bang maari mo bang sabihin ng dahil madali ang kasaysayan ng Seventh Adventist? Ingon sila, ang Seventh-day Adventist ay ayon sa doktrina ay mga tagapagmana ng kinustang Millerites noong 1840s. Dili di mo tagapagmana ni Kristo. Tagapagmana di mong Millerites. Ano sa 1840s? Bagaman ang pangalang Seventh-day Adventist ay pinili noong 1860. Ang denominasyon ay hindi opisyal na inayos hanggang Mayo 21, 1863. Kung tanaw na to ang ilang birthplace mismo, kanang ilang lapida dito nga na birthplace na kabutang, dito na din sila sa Amerika gasugod. Dato pa, made in USA mo. Made in USA dili mo, gikan sa Jerusalem. So ayaw lagi pasangil nga na mahuway magunig sa Bado, gisuwat na kating-kasing ni Kristo, gisuwat na kating-kasing sa Diyos. Karon si Roy Tundag dipinsa siya sa iyang simbahan kay gitukod jud kuno Kristo. Pagabot ilang libro karon kay mo hitabo sa katapusang panahon. Kung basahon niya nasa page 53. Ingon dire. Maura kini ang nailhan nga pamahayag nga gisuwat ni Ellen Goldwhite nga nagpakita atong bataw nagpakita ka daw nawala na sa pagsalit sa organisasyon sa Iglesia Adventista. Si Roy, dipinsa niya, yung founder nga si Ellen Goldwhite, wala nagsalig. Ay, wala nagsalig. Roy, wala nagsalig yung founder. So, munang maingon ko, nga di na ko ni tas-on. Lagi siguro na ikaabot ang pulo kami na to. Di na ko ni tas-on kayo. Yan in the first place, guba na yung kayo, Roy. Si Ellen White, Joseph Bates, si James White, mao yung pioneer founder. Pwedeng guba, Roy. Okay, basig mangutana sa Roy Tundag og di si Kristo nagtukod kin sa ang tawhana. Di na niya pangutana ket pagunto na. Ana gyud tay matag. Karon. Guba, perting guba aroy. Mao nang ayaw na naipasangil sa mga tao giuwat-uwat nga organisasyon mo ilang gitukod. Church ang ilang gitukod dili organisasyon. Church mo bitaw ning ni pangutana kog narehistro ba mo Secret Exchange Commission.
Oo, dia ang sa comment kay mga ta dia magabasa ta comment. So mao na akong giingon. Gilaglag ra ni Roy Tundag ang ilang simbahan. Iya harapon kaugalingong vlog. Klaro kay nastanan atong ipadungog balik kay wala na bagin nato ni giputol kay iya ra bagin ning vlog. Last ipadungog nato ni Jara oh. Ato na ipadungog. Klaro na kay ni Roy Tundag yun ang mga yan. Klaro. Ikasabot na yung po igsoon nga ang Iglesia Romano Katoliko mao giday ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo diha sa Matthew 5 versikulo 18. Dalawa, nakasabot na giday sa nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo diha sa San Mateo 16:18. Mao ni Iglesia Romana Katolika. Dili sa badista. Niya mang bawiyon siya nga kamoy gitukod. May to mura og ana ba nga. Kamo maapil mo tinukod kung magpasakop ng tinuod o biyaan ng inyong mga bisog mga hinimbang Diyos. Wa man sa mo ana. Di na magiging umaon niya ang gitukod ni Kristo San Mateo 16:18. Gilaglag na yan ang kalingong simbahan na ni. Nga, mangulipas, baka maingon, baka nga, ay, giputol ang video, buto ko pa sabot. Mag-vlog, magaling ta. Laro ko na to, kung ano kung tinuod kay pastilan. Mahulog tag-awing ani. Muna nga, tanawon na to sa ilang libro, kitabo sa katapusang panahon, sa pahina, last na ko ni basahon, nila ko tason, kay guba na kayo, na nagitay na hatag founder, dili si Peso. Sa hitabo sa katapusang panahon, page 213, iha sa mga Katoliko, adunay hilabihang daghan ka matinud-anong Kristohano nga nagkinabuhi sa kanang kahayag nga nadanag diha kanila ug ang Dios nagabuhat anang kanila. Ang Dios kung nagbuhat nato ingon pa sa ilang libro ug si Roy Tundag mismo mingon unsa yang ingon? Nakasabot na yung po igsoon Sa bagkata nimo? nga ang Iglesia Romano Katoliko mao giday ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sa Matthew 5 versikulo 18. Ako igsoon isulti ninyo nga nganong mao giday ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo ay alaysa. No? Kung nagbasa mga igsunan ini sa Mateo 9 versikulo 13 mayalay ko. Namato ba ni sa Mateo 9 versikulo 3 namato ba niyo apan nakaw kamo ang lugar ako ang kinahanglan og kaluoy og dili halad kay wala ako ni isuan ni sa pagtawag sa mga tao kundi sa mga magkasasala sa pag-inultol. So kinag-expression ako nabasahan, ako nasabtan nga tinuod ang Romano Katoliko sa iglesia mo dahil ito ni Kristo sa Mateo 18 na iglesia. Ngayon, kaya ang pag-anhin ni Jesus Christ igalay suot sa kalimutan, wala siya miadto sa mga matarong. Kaya ang mga matarong na tao mga igalay suon, ang nagtuman naman sila daan sa kalimutan sa Ginoo. Ang tuyo ni Kristo sa kalimutan, alang Diyos sa Romano Katoliko. Kaya ang mga Romano Katoliko, Tanawa, ang tuyo ni Kristo sa kalimutan, alang Diyos sa mga Romano Katoliko. Subot ipasabot, mukunit ka na sa Efeso 5:23, si Kristo lamang ang muluwas sa iyang simbahan nga mo iyang lawas. Bunga! Mora pa po presentation Roy, pwede na ka magapangutana mayong hapon. Okay. So, salamat kayo, Brad Yuzito, sa imong nga presentation. Ako gina, Brad, na-appreciate, no? Salamat kayo. So, arikos pangutana. Sige bro. No, pulo ra gihapon ka pangutana, Brad. Okay, sige. So, ang akong pangutana, Brad, ako manggid nang giprove, gipamatud-an nga ang gitukod ni Kristo, Seventh-day Adventist, sumala sa Biblia. Tama? O sa referensya, no? Unya, ako man nang gipamatud-an nga kanang ang gianhin ni Kristo nga iyang tukuron ang nangawala nga karnero sa Israel.
So ang unang pangutana nako Brad, dili ko kay mo man ni akong gigamit nga teksto kaning Mateo Bro, kadali lang, 15:24. bro. Kadali lang, bro. Kay mura gapula man ako ang OBS ni bro. Kay wa ko ka sa iposan ka. Disconnected man ako sa video dire. Kadali lang, bro. Connecting. Sige. Okay. Go. Okay na. So akong pangutana Brad, ang tukuron ni Kristo Seventh Day Adventist akong gipamatud-an. Sumala sa Mateo 15:24 nga ang Seventh Day Adventist mo tukuron ni Kristo, no? Seventh Day Adventist mo tukuron. Pinaagi sumala sa Ezekiel o sa Mateo 15:24 nga ang gianhin ni Kristo only the Israelites people, no? Mateo 15:24. Ang akong pangutana Brad, kanang kinibang Mateo 15:24 nga ang gianhin ni Kristo mga Israelhanon lamang, ang akong pangutana, sakto ba ni Brother Eugene? Yes or no? Mateo 15:24 nga ngiyang gianhi mga Israelhanon lamang. Atong basahon na. Basahon na ko bro. Mateo 15:24. 15:24. Unya mitubag si Jesus, ipadala ko ngadto sa tanang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Nasod sa Israel bro, nangawalang karnero sa nasod sa Israel. So usbon na ko akong pangutana Brad for clarification. Number 1 pa ni pangutana, tinuod ba na nga ang gianhin ni Kristo ang mga nangawala lamang nga karnero sa nasod sa Israel? Tinuod ba na Brad? Yes or no? Wala. Tinuod di bro. Pero, angay tang masayod. Tinuod di bro. Na may mga katauhan yang nangawala sa nasod sa Israel bro. Katong mga wala mo dawat mo pa mga nangawala bro. O mo dawat di ba? Para mga unang Hudyo nga si Kristo Diyos. Mo to nangawala. Mo to yung buot pasabot nga ipasakop siyang pundok. Sige bro. Okay. Ikaduha na akong pangutana brother. Kini bang nangawala nga nasod sa Israel kay tinuod man diayni nga iyang gianhi nga iyang tukuron ang nasod sa Israel kay nangawala, di ba? Mo may tukuron nituo man ka. Ikaduha, kini bang nasod sa Israel Brad? Sa giingon sa Exodo 28 o sa Isaias 48 58 kanang tuuhan ba ninimo nga mga seventh day keeper ni sila? Yes or no? Bro. Kung magisgot tag mga Hudyo, tuuhan ako na bro. Sabbath keeper sila in terms of Sabado. Kanang mga Hudyo nga original katong mga membro sa Judaism. Nya tang masayod nga si Kristo dili man sakop sa relihiyong Judaism para nga magsunod-sunod sa anang balaod sa Hudyo nga mopahuway gyud sa Sabado. Kay Kristiyano man ta, naman ta na under ni Kristo, therefore, aritas bag-ong adlaw igpapahuway nga mauning ni ang itawag nato og Sunday kay nabanhaw man na natong Ginoo ana. Unya dili man ni issue dinhi kung unsay pahuway atong Sabado ba nagdili ang issue, i-prove yun na diha. Daghan ka kag mga libro na ipagawas na nga si Kristo jud gato. Okay. So muyon day ka, salamat kay mituod day ka nga ang mga Hudyo day nga gianhin ni Kristo, mga seventh day keeper day. No, so niuyon ka nga. Bro. Okay, niuyon man ka. Bro. Kanang iniguman na ni nga pangutana bro, final na ta bro, kay mga 5 minutes lang kay gutom naman ko bro. Way problema Brad, no? So sa man conclusion atong himuon no. Ikaw man ani. Okay. Sige, way problema Brad. So kay niuyon man day ka nga seventh day keeper di ay ning mga Hudyo, no? Nga gianhi ni Kristo. Unya niuyon pug ka nga ang mga Hudyo nga seventh keeper mao gianhi ni Kristo. No? So karon kining ikatulo na kong pangutana, kining gipabarog ni Kristo nga mga Hudyo nga mga seventh day keeper. No, mo man iyang sa imo nang giingon ba ha? Akong iklaro ha. Imo man kung giingon nga kini mga Hudyo o nawala lagi, di ba? Nawala ba? O imo man ang gituhan. Kining mga nangawala nga mga Hudyo nga mga seventh day keeper. Sa atong gibasa
nga kining mga nangawala nga seventh day keeper nga Hudiyo maoy gipabarog ni Kristo kay imo man ang giuyunan. So ang akong pangutana, sayop ba ang Mateo 16:18 nga ang iyang tukuron ang nangawala nga mga seventh keeper nga Hudiyo? Okay, bro. Ang yang gituko di anak, bro, iglesia dili mga nangawala. So buti pa sa Iglesia. wala na sayo, bro, ha, nga nagtukod sa iglesia da, bro. Wala sayo. Kay matod sa inyong explanation, ang iglesia kahal group of people, grupos mga katawan. So karon kay group of people man na ang katong pwedeng magpamembro diha katong mga nangawala nga mga tao ug katong mga dili Hudyo nga mga hintil nga buot magpasakop diha mauna nga makadawat sila kalabasan karon kinsa man na mga sabat keeper din na sa mas pangunahuna nimo dili kay ngano man dili naman na sila membro sa Judaism, membro naman na sila sa simbahan na gitukod ni Kristo nga kanang gitawag og Christianity. So katong mga nagtan-aw sa akong live palihog lang ko balik dire sa Roy Tonda kay maot kayo nga to ang kuan dire sa computer na to kay magpuwa-puwa ta unsa man ni. Okay, kadare na bro ha. Pause ang time bro kay nagpuwa na pod ako ano. OBS connecting man ta. Pula gid siya oh. Ano naman ni? Alright. Sige, balhin lang mo din ni Roy Tondag kay para dili mapunto lang atong kuan daw kay waiting live for signal kang ato diri sa kuan. Connection successful ta. Okay. Sige, balik ta kay wala nga tong signal diri kay katong live diri tas kang Roy Tondag. Okay, kung ganahan mo balhin lang mo ni Roy Tondag para dili maputol niyo. So, dili to sila mga Judaism bro, kun dili mga Christian na to. Unsay pahuway sa mga Christian? Nagtigom sila sa unang adlaw sa semana Domingo, sumala sa inyong librong The Almost Forgotten Day. Next question. Di, Brad, akong klaro na akong pangutana, wala nimo nasabtan, Brother Eugene. Akong klaro ho na. Nara, Brother, ang akong pangutana, mao ni siya. Niuyo na kaganina, nga ang gianhin ni Kristo, niuyon ka nga sakto ang Mateo 15:24, nga for Israelites people only. Niuyon na ka na ha. Nga ang gianhin ni Kristo, alang lamang sa mga nangawala nga mga nasod sa katawhan sa Israel. No, wanay lain, no? So, mo man ang ato ang topiko og niuyon pug ana. Ikaduha, niuyon pug ka nga ang mga nangawala nga Israelhanon, mga seventh day keeper. So ang akong pangutana, mao niyang ikatulo. Niuyon na ka nga ang nawala seventh day keeper mga Hudiyo. Niuyon pug ka nga ang anhion ni Kristo aron tukuron ang mga nangawala nga mga Israelhanon. Ang akong pangutana gani ba, di ara ba, sakto ba ang imuhang giuyunan nga akong gipangutana nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, mga Israelhanon day nangawala nga seventh day keeper? Kana raman akong pangutana. Niuyon ba ka, sakto ba na? O sakto ba na nga ang gitukod di ay seventh day keeper di ay? Atong sakyan. Okay ha, sakyan na to. Adyan siya kakuhan sa ilang libro. Arita, tama na siya bro, nga ang gitukod ni Kristo katong mga nangawa iglesia, kanya katong iglesia ha, nangawala tong mga ibutan ta lang ha ato ni Grant. Nangawala nga mga Israelita pero ang ilang ikapituan na dili na tong Sabado. Domingo na ang seventh day nila. Kay mo man ang nabanaw nga tong Ginoong Jesucristo. Dili pud sila sakop sa Judaism nga magsabado sila. So og kana imong barahan, ka dili intaho na seventh day Adventist. Kanang imong gipasakupan karon gingon naman ang birthplace sa inyong simbahan 1863. Unya kanang gilitok ni Kristo per century. Mo na next question. Okay, sige. So, salamat kayo. Ari ko sa ikaupat. No? Ari ko sa ikaupat na akong pangutana. Ang prophecy nga akong gipamatud-an sa sa Ezekiel 36, 26 ug 27 na ang pag-anhin ni Kristo sa kalibutan alang lamang sa mga Israelhanon aron pabalikon sa kasuguan sa Dios. Di ba? Mo man akong ipamatud-an, Brother Eugene, no? So akong pangutana diri sa ikaupat. Matud nimo nga ang nakaplagan na ni Kristo mga Israelhanon, Domingo na ang Sabat.
Karon ang prophecy nagisgot man. O ang prophecy nagisgot man nga iniganhin ni Kristo ang mga Israelhanon pabalikon sa kasuguan sa Dios kay ang mga Israelhanon nagsimba naman og mga Dios. Ang akong pangutana mao ni kini bang Domingo mao ba ni ang karaan nga sugo sa Dios nga pabalikon ni Kristo ang Israelhanon? Yes or no? Okay, dili na bro. Kay Dili di ay. kanang Domingo panahon na sa mga Kristiyano. Kasi Kristo na bang Domingo mo nang Domingo ang mga Kristiyano. So dili man ni isyo dire kung Domingo ba nang dili ang pahuway, ang isyo dire church and founder. Wa gyud si Roy kapangutana silang libro. Naara sa puyo kanang Sabado. Next question. Okay, susunod question. Matud nimo dili di ay no kay sa panahon Kristo matud nimo Domingo na gyud no kay Seventh di baya ang akong ipangutana naara gyud ko sa akong tima brother Eugene Gapo no nga ang Seventh Adventist nga mga Hudyo mao ra gyud nagitukod ni Kristo so diri ra gyud ko mo tana ikaupat naman to ikalima na ni ron ako mang gilista brad na raw Sige bro. gilista na ko ari ko sa ikalima matud nimo dili na di ay karaan nga sugo ni Kristo no kay bag-o naman kuno kay Domingo naman gyud panahon kuno ni Kristo so ang ako ikalimang pangutana brad sumala sa prophecy sa pag-anhin ni Kristo kay pabalikon man di ay sa karaan nga sugo nga gibiyaan sa mga Hudiyong Seventh Day Keeper no sumala sa Ezekiel 36 26 ug 27 sumala sa prophecy nga ang katuyuan ni Kristo pabalikon ang mga Seventh Day Keeper sa kalagdaan ni Kristo. Ang akong pangutana mao ni sayop ba ni Brad nga prophecy kay tinuod ang giilisa na og bag-ong sugo? Sayop ni Brad ang prophecy sa Ezekiel o dili sakto? lagi na ani ba? Dili lagi na masayop ng sugo kanang prophecy ha bro. Pero ang itong masayo, dili man about prophecy ang atong gipanagan og napabay Sabado nagpabilin, napabay Domingo giotro. Dili na bro, kaya nga sila to church and founder. Hatagi ko og dokumento, pangutana ba nga muuyon ba ka ni Brad nga ang Seventh Adventist base ani nga libro tinukod ni Kristo na akong gipaabot. Mayor kag Sabado ug Domingo, layo na kana sa topic. Next question bro. Okay. Next question. So ang imuhang tubag sa akong ikalima kanang layo sa topic imong tubag sa ako layo sa topic ang ikalima nako nga kanang sayop ba no so akong naklaro ron nga dili ka mo clarify sa tubag sa akong topiko no kay mo man ni akong topic nga gipamatud-an no imo kung ging naglayo sa topic nga ako man mo'y affirmative mo ako may affirmative ako'y nagamit ani nga teksto kay mauni ang teksto nga akong gipamatud-an nga Seventh Day Adventist ni sila nga pabalikon sa karaan nga lagda sa Dios so dili ka nimo tubag og klaro no kay layo na sa topic sige ikatulo na ikaunom na kong pangutana brother Eugene Gapo kaning giingon kay ako maginidili gyud ko mohawa brother Eugene sa akong topiko no dili ra gyud ko sa akong gihisgutan nga Seventh Day Adventist mo gid gitukod ni Kristo kay iyang pabalikon sa karaan nga lagda. So niara brother Eugene ang ako nga ikaunom nga pangutana. Ang prophecy sa katuyuan ni Kristo nga pabarugon ang Seventh Day Adventist nga nawala. Sumala sa akong tima nga gipamatud-an brother Eugene. Sa akong tima nga gipamatud-an. Unsa may katuyuan ni Kristo nga iyang tukuron? Ilisan ang bagong sugo sa Dios or pabalikon sa lagda sa Dios. Okay bro, layo na mo kinis topic niya. Ito na lang tubagon kaya nga itong topic dire ito church man. Tubagon na lang nato na. Ilisan ba ang bagong sugo o tumanon tong daang sugo? Di, Brad, wala ka nakasabot. Brother Eugene, wala ka nakasabot. Pero ang akong tima nga gitapik gipamatud-an ang Seventh Day Adventist mao ang gitukod ni Kristo. Kay nganong tukuron mo ni akong tima ha nganong tukuron ni Kristo ang Seventh Day Adventist nga sa Seventh Day Keeper kay mga Israelhanon nga nawala lagi wa man nimo ni naapsi nga punto ang Seventh Day Keeper nga mga Israelhanon nawala lagi sila sa lagda sa Dios kay nagsimba na sila mga Dios sumingon ang prophecy paadtuon nako si Kristo
no, ipadala nako akong anak aron sila ilisan og bag-ong kasing-kasing nga mubalik sa karaang lagda sa Dios. No, mo na ang tumong og tuyo ni Kristo sumala sa prophecy. Ang akong pangutana ba, sumala sa akong gipamatud-an nga tema, dili man ikaw ang affirmative. Ayaw ko ina nga layo sa tema kay ako man ang affirmative. Ako may nagpamatuod, dili man ko nangutana sa akong tema. Ang akong tema mao ni, sumala sa akong gipamatud-an nga ang pag-anhin ni Kristo aron ang mga Israelhanon nga nagsimbag Dios nga nawala sa lagda, ilisan ni Kristo bagong kasing-kasing pabalikon sa karaang lagda sa Dios. Ang akong pangutana, unsa man ang katuyuan ni Kristo sa kalibutan, pabalikon sa lagda sa Dios nga karaan or ilisag bagong sugo nga dili iya sa Dios? Okay. Ano naman? Ang katuyuan niya, bro. Oh, sumala sa akong tema. Sumala sa akong tema. Nagtukod sa iglesia San Mateo 16:18. Unya kanang iglesia ha, ang mga tao nga katungingon nimong nangawala nga Israel pasakopo na pabalikon sila sa pagtulunan nga naa ni Kristo. Inyo sa may pagtulunan ni Kristo, si Kristo nabanhaw man sa adlawng Domingo mo nang magdomingo mi. Kung prophecy ang imong gisgutan, Isaiah 32 ang uluhan, bagong Sion kung simbahang Katoliko naa sa Latina Vulgata. Unya ang prophecy pag ni propeta Daniel 2:44 nga sa kaulahi ang panahon ang Dios o magtukod og sa kagingarian nga walay pagkalumpag. Bisan gani ang iyang gahom maagaw si bisan kinsang tao. Mao na unsa man ang gingarian nga giingon sa footnote sa Biblia, Kingdom of Jesus Christ and the Catholic Church which cannot be destroyed. Di lagi pasado na yung mga prophecy kabado. Next question. Brad, wala magiga nakasabot sa akong pangutana, Brad Gapo. Ana? Brad Eugene, ang akong pangutana ba, diya o nga nung miabot man kag Roman Catholic, nga niabot man kaog si Kristo ang sundon. Ang akong pangutana ba, klaruhon ako ha, grabe klaruha, Brad Eugene, no? Ang pag-anhi ba ni Kristo sa kalibutan, sa pag-anhi sa mga Israelhanon, klaruhon ako kung pangutana, Brad Eugene. Pero kung di ka mo tubag, proceed ta sa lain nga pangutana. Akong klaruhon og last, Brother Eugene. Ang pag-anhi ba ni Kristo sumala sa akong tema, sa plano sa Dios sa prophecy? Pabalikon ba ang mga Israelhanon ngadto sa lagda sa Dios nga karaan or ilisan bagbag-ong sugo? Mao man ako pangutana. Pabalikon ba sa karaang lagda? O Gitubag ilisan bagong balaod? Ilisan og bag-ong sugo. Ilisan og bagong sugo kay si Kristo nagingon, naghatag ko kaninyo bagong sugo paghigugmaay kamo. Wa mo ingon si Kristo man mo sa badaw niya naa sa Hebrehanon kapitulo musabat magaling ang imong isgutan nasa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 8 kay kung si Josue nakahatag pa kanilang pahulay dili na unta ang Dios magisgot og laing adlaw porbida klaro kay na kay mo sa bataw nga topic tinira pasado diri unta pero ko na lang gisakyan do di mahatag dawa wag sa riba to sa libro nga ito ko di gamit kano kana gipangutana na sige. Okay, matud nimo giilisan og bag-ong sugo. Okay. Matod nimo gilisan og bag-ong sugo. Ang akong tema nga sumala sa prophecy sa plano sa Dios nga Israelhanon pabalikon sa karaang lagda sa Dios. Ang akong pangutana ikapito, Brother Eugene. Nasayop ba ang Dios sa iyahang pagplano nga pabalikon ang Israelhanon sa karaang lagda sa Dios? Nasayop ni? Yes or no? Kay pilisan man di ay. Bro. Ha? Bro, wala na bro. Kung sa Old Testament ka magbase bro, dili mo sa retirado sa Kristo karon. Nga atong timan-an na kanani Old Testament pa man wala na masayop. Tama na siya. Pero nato nakapokus si Kristo karon. Ang gitukod ni Kristo lagi na simbahan sa Mateo 16:18, di lagi na Seventh Day Adventist. Wala din na pasado. Kanang imo kay referensya imo mo na kung gingon nga pribata lako ganina bungar nas mga way paniudto mga damgo toto kanara sige go Brother Eugene, usbon na ko kung pangutan
pangutana ba? Ikapito na niya, dili man ka musyumoy sa akong pangutana. Ang akong pangutana, naraw ang akong tema, pamatud-an ako ng 70 Adventist, nga mga Israelhanon, kay 70 keeper na lagi nidaan, nga patukuron ni Kristo. Ang akong pangutana, nigamit ko og prophecy, plano sa pag-anhin ni Kristo. Plano man ni sa pag-anhin ni Kristo. No? So ang akong pangutana, matod nimo kay giilisa naman. Pero ang plano sa Dios pabalikon sa karaang lagda. No? Ang plano sa Dios paanhion si Kristo aron pabalikon sa karaang lagda kay nibiya ang mga 70 keeper nga Hudiyo kay nagsimba na Dios. Sa yung kay akong pangutana, Brother Eugene Gapo, ang pag-anhin ni Kristo. Ha? Isikil gani, prophecy 36. Versikulo 20 o 26 o 27. Patiklaruhan na, pabalikon. So, ang prophecy, pabalikon. Pero ang imong opinion, baguhon. So, ang pangutana, sayok ba na? Sige, basaha sabi para imong masabtan. 27. Dili na, bro. Dili na siya sa'yo, bro. Salamat. Dili na siya sa'yo. Tingnan naman. Ang disgutan din nga giingon ni Propeta Ezekiel bag-ong kinabuhi sa Israel. Kung nagkatulong nga Israel nga gasimbag Dios, pabalikon to sugo sa Israel nga karaan mo ito nagiingon sa Old Testament. Pero kung nasa kang Kristong gitukod, wala na nailabot ani kay nga naman in the first place, dili wala man mag-repair ang gitukod ni Kristong Israel lang. Kaya nang imong giingon bag only Israel, wala kay nga naman ecclesiastical lang yang gitukod, ecclesia dili ritual. Kaya kung rasa pa lang ang iyang palabi, wag itay labot Pinoy, gini man ta Israelita. Okay, Brad, salamat sa tubag. Salamat kay niuyon na ka, ha? Niuyon na ka nga kanang pabalikon day sa karaan nga pagtulunan. Matod nimo karon, isugod tungod ani, imo na pong gi-revise nga ang pag-anhin ni Kristo dili ilang nag-repair sa Israel, ha? Tinuod ba to, Brad? Ha? Ang pag-anhin ni Kristo imong gisulti karon wala nag-repair. Okay, karon. Ang ikawalo na ko nga pangutana, kawalo na niya, last two na lang ni sunod. Imo na bang supakon ang imong giuyunan ganina sa Matthew 15:24 nga ang gianhin ni Kristo for Israelites people only? Imo na ba ning supakon nga imong giuyunan ganina? Dili gyapon ako supakon, bro. Kanang diyan nangawala nga Israelita, iyahang pabalikon, yung pasudlon unya kay dili lang tataman di ana nga mointag lamang diha rata. Kundi angay tang masayod nga ang iyang simbahan alang sa tibuok kalibutan. So kita man yung mga Israelita nga nasa Pilipinas na muyo, nga wa man sa Japan, sa Hong Kong, wa man niya mo. So buti pasabot, mo nang naasay apostol sa mga hintil, si San Pablo. Therefore, kay si San Pablo man day ang apostol sa mga hintil, bisan pa, og kanang di ka Israelita, basta magpasakop ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo, maapil gyapon ka kay Kristong tinukod. Okay, kami nag-imon ana nga Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo San Mateo 16:18. Og nasabtan pa jud nimo. Amo to gata na mo sa barista ipasok. Naing pangutanan. Brother, akong klaruhon wa man ka nakasabot sa akong pangutana, Brother Eugene. Malugaw man ay muna-huna. Akong usbon akong Brother Eugene, ha. Akong usbon akong pangutana. Tanawa akong pangutana, ha. Pamalandungi pagmayo. Niuyon ka ganina nga ang gianhi ni Kristo for Israelites people only. Ha? Naka-record ka, naka-video ta. Mateo 15:24 imong giuyunan nga ang pag-anhin ni Kristo for Israelites only kay ang mga hintil panahon na ni Apostol Pablo, ha? So gitukod ni Kristo 70 Adventist sumala sa akong 70 keeper 70 Adventist sumala sa akong gitima. Niuyon na ka nga ang gianhin ni Kristo sa Mateo 15:24 for Israelites only. Karon imo na pong giusab ang imong huna-huna nga wala lang di siya nag-repair. Ang pag-anhin ni Kristo dili lang di ay for Israelites people only kay naa pa daita. Ang akong pangutana kani kay nag-conflict naman ang imuhang mga istorya ganina niuyon ka karon imo na pong supakon nga dili lang di ay Israelites only ang kanang gianhin ni Kristo. Ang akong pangutana, mao ni siya ba? Bawio na ba nimo ang imong giuyunan ganina? Kay niuyon man ka ganina nga ang Israelhanon mauray gianhin ni Kristo kay tukuron kay nawala ka nagsimbag Dios. Imo na giuyunan naka-live ka. Dili na mabakwi, Brother Gapo. Ang akong pangutana, bakwion na ba nimo
ang imong giuyunan ganina kay nasupak Tubag. naman ning duha ron, imo naman ang gisampok ni duha. Oh, sige, Tubag. uyunan o Dili ipadayon. ako na bakwion bro. Kay katong giunan akong giuyunan pareho ra gyapon ang tama sa akong gidugang karon. Okay, Dili so na bakwion. Unya wala man ta magsabo. Unya dili man ta issue din yung kung saan na sila nang wala ba nagdili kinsa na mga membro na gapahuway ba nagsabado ga 70 ba nag 8 days ba na dili na issue. Ang issue diri kanang imong gipasakupan mao ba nang Kristong gitukod wa pa magay mahatag sana hurot na lang nimo pangutana gawat to ba Okay, kamayon ka salamat. Brad muuyon ka ba ani nga libro muuyon ka ba ni statement sa Biblia nga Seventh Adventist tinukod dito ka na wa pa man gawat okay. to Okay. So Brad, Dali, mahatag na ni. nalugaw na magid nimuhang ko ano o muuyon, mubakwi, mao na magid nimuhang prinsipyo. Sige, salamat sa imong tubag, Brother Eugene. Ari ko sa ikasiyam. Kung sakto na to. Sakto na to imuhang kuan ito kal recorded man ni. Matod nimo o imo magyud kong suguon nga mangita og uyon ba? O dara. Ikasiyam na ko pangutana, ari ko mangutana sa inyong doktrina. Christian, sa inyong The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Oh. So sa 336 AD, ang doktrina, ang simbahang Romano Katoliko nagpamatuod. Nga sa 366 AD, giilisan nila ang Sabado, ang Seventh Day Keeper, no? Giilisan nila. So imo maning maprobrad, no? Kay 336 man but pasabot nga 300 years na nakalabay sa panahon ni Kristo nga iyang gitukod ang iglesia. Tama? No? So premise ta kadali brother ha. Oh. So sa panahon ni Kristo gitukod niya ang mga Hudiyo nga Seventh Day Keeper. Karon nagpamatuod ang simbahang Romano Katoliko nga sa 336 AD opisyal nga giilisan sa simbahang Romano Katoliko ang Seventh Day Keeper. Subot pasabot nga ang pag-ilis di ay sa Domingo didto sa Seventh Day Adventist. So klaro na nga ang Seventh Day Adventist mao gid ang gitukod ni Kristo kay 336 AD ilisan man sa mga Romano Katoliko. Ang pangutana nako Brother Eugene, kini bang inyong doktrina nga inyong giilisan sa simbahang Romano Katoliko opisyal sa 336 AD ang Seventh Day Adventist doctrine nga gitukod ni Kristo uyunan ba ninimo imo ni supakon nga 336 AD na di ay giilisan og Domingo? Okay, in terms of kanang ni ang imong libro nga gigamit o yung una na ko na nga giilis na mo na mga tuhiga. O nya take note, dili man na issue din ni kung nag-ilis batag Sabado wala. Ang issue dire is true church. Kung imo nang gamiton, pinaagi sa gahom sa simbahan nga gitukod ni Kristo na may katungod tama na. Therefore, kung imo nang gamiton, the more nga imong gipamatudan nga simbahan Katoliko gitukod ni Kristo. Unya ikaw na jud nagingon ana nga nakasabot na jud ko nga ang gitukod ni Kristo sa San Mateo 16:18 mao ang Iglesia Romana Katolika. Pasabot na lagi rin dukot na imong simbahan mo. Okay, last question. Last question, Brother Gapo. Last question. Ingon ka ganina nga sa panahon ni Kristo, Domingo na ang simba kay giilisan na ang doktrina sa Seventh Day Keeper nga gipabarog ni Kristo. O ingon ka ganina ha nga imo ning gigawa sa imong baba nga sa panahon ni Kristo giilisan na ang Seventh Day Keeper o Domingo. Pero sumala sa inyong doktrina ang simbahan nga ang pag-ilis sa Domingo 336 AD pali ay. Ang akong pangutana Brother Eugene, kinsa may nagsulti ninyong tinuod ang simbahang Romano Katoliko nga 336 AD nagiilisan ang Sabado ngadto Domingo or ikaw nga nagpamatuod nga misupa ka sa inyong doktrina nga 336 AD na ang pag-ilis sa adlaw Sabado ngadto Domingo asa may nagsulti ninyong tinuod ikaw o kining doktrina ninyo nga inyong gisupa? Bro, sa council asa galito sa Council of Laodicea no? Council of Laodicea no? Kinsa may nagsulti tinuod kini o ikaw may imong gisupak ni?
Wala na po na supakan na tama na. Tama so po kini may ang tama. sa first century. So, no, tama dyan po na. Tama ang sa first century. Papigas na bro. Katawa. Sige. Tama po ang sa first century. Sa council sa Laodicea, giotro di ana, nga naman gi-official. Kaya diha sa mga Laodicea, na po yung mga tao di ana, nga wala magpahuway og Sunday, kaya Saturday ilaha kung may tatala. So mo nang gi-official pag-usap. Pero dili lagi na issue. Kung kining usap-usap og Sabado, Domingo, maunay atong topic. Ang topic nato karon is true church. Ikaw nag-ingon nga 70 Adventist dili maoy gitukod sa Mateo 18 kay matod pa nimo nasabtan jud nako nga ang 70 ang Roman Catholic gitukod ni Kristos Mateo 18. Akong hanyo nimo pasakop na lang ngayon nagdukot na ng gitukod og kano. Okay. Okay, friend. Salamat kayo no nga. Salamat kay Fred. Napulo naman. Konklusyon ka. Sige bro. Alas 2 naman po igsoon. Alas 2 naman. So, konklusyon ta. Okay. 5 minutes lang, no? 5 minutes lang. Minute na lang. Para nga, Juan. So, mo na yung mga igala, mga igsuunan. Timuot yung aning doktrina nila. Kasi yun din nga po, wag kasabot sa kong tima. Ang akong tima, Seventh-day Adventist ang ipabarog ni Kristo. Tanawar mo igsuon nga nung wagid niya naguba ni nga tima. Digid nila ni maguba igsuon ko. Nga naman, nagsumbagay na ang iyang katarungan. No? Jeremias, Ezekiel 36, 26, 27, musupak na siya ni. Supak uyon ba? Ang purpose ni Kristo pag-anis kalibutan, iyan ang giuyunan nga ang gipabarog ni Kristo, Seventh-day Adventist lagi ni. Ang iyang pabarogon. Nga nung Seventh-day Adventist man, kay ang mga Hudiyo sukan pa sa kaning panahon, Seventh-day keeper jud ni sila daan. Ang isyu diri ay igsoon ko ni simbas mga Diyos. Pabalikon niya sa karaang doktrina nga Seventh-day keeper nga dili na magsimbag Diyos. Ang iyahang uyor katarungan sunod gawas. Uyon siya supak na pud kay gilisan kunog bag-o. Pag-abot ni Kristo gilisan na kunog bag-o Domingo. Karon ang akong pangutana sa ilang doktrina. No? Kinsa nagsultig bakak nila? Nagsultig bakak si Eugene Gapo. Ngano man? Iyang giuyunan nga sakto daw ni. Pero iya dahil ang giribatal ganina sa first century nga si Kristo kuno giilisan na kuno niyag Domingo. Pero sa ilahang doktrina 336 AD na giilisag Domingo. Karon matod niya sa 336 sa first century giilisan na kuno ni Kristo og Domingo. Karon ang pangutana, kung Domingo na, di ba particular no? Kung Domingo na panahon ni Kristo, unsa pa mang Domingo ha ang ilisan sa mga Romano Katoliko sumala sa doktrina nila perting layo ang gidigson ko nagsumbagay ang iyang katarungan wa gid sa kabungkag klaro nga na-prove kay giguba sa Romano Katolikong simbahan ang Sabado sa 336 AD klaro kaayo nga ang gipabarog ni Kristo Seventh-day Adventist Seventh-day keeper. Kay kung dili pa ni Seventh-day keeper, dili na unta gubuon sa Romano Katoliko, pinaagi silang doktrina. Di ba pati klaro nga maigsoon? Makita gini mo ang ilang pagkabakakon. Ikaduha, giuyunan ni Eugene ganina nga ang gianhin ni Kristos kalibutan only the Israelites people, only the Israelites people. Teksto por teksto, mabasa igsoon litra por litra. Mateo 15, versikulo 24. Uyon siya nga ang gianhin ni Kristo ang mga nangawala lamang. No? Nawala na siyang pattern nga ang hintil karon is mga ihalas ni nga ulibo nga gisumpay sa matuod nga iglesia. Ato ni gibasa gina Roma 11 bersikulo 24. Giwala na niya sa pattern nga ang mga hintil igsoon ko nga mga Sabadista, mga Seventh-day Adventist gisumpay lang ni siya sa original nga gitukod ni Kristo. Wala na niya igsoon giwala ni siya nga pattern para nga malipat niya ang tao ba pero sa pagkatinuod di niya malipat. No? So giuyunan niya nga ang gianhin ni Kristo for Israelites people only. Pag-abot igsuon ko sa cross examination nga ang gianhin ni Kristo mga Seventh-day keeper na maday ni daan iyan na pong supakon nga ang gitawag ko nun ni Kristo
dili lang kuno for Israelites only. Di ba klaro na kay igsoon ko nga na nabalintong na ang hunahuna igsoon. May liging pagkabaliktad sa utok. Nang wa naging nakadimao, may gala mga igsoon, ano? So iyan ang pong supakon nga ang yan din ni Kristo. Dili lang kuno mga Israelihanon kay apil kuno ta. Wa siya kasabot nga ang akong tema ang pagtukod ni Kristo sa Seventh-day Adventist, no? Wala akong mag-ingon igsuon ko nga kanang niani si Kristo aron tukuron tong mga hintil. Oh, iya pa rin kong gamitan og video nga iya ra mo yung giputol. Klaro kay yang giputol mga igsuon. Giputol niya. Wa niya gipadayon ang akong tema nga iyang gigamit nga video. Nga akong gipamatud-an nga ang Romano Katoliko nganong tukuro ni Kristo kay idugtong wag siya kasabutan na ba ang punto sa ako ang mensahe nga iyang gigamit nga video nga ang Romano Katoliko tinuod ni siya nga iglesia tukuro ni Kristo basta madugtong sa matuod nga Seventh-day Adventist nga mutuman sa kasuguan sa Ginoo kay ang Romano Katoliko naadya ang tanan bisyo palakubog sugal bisag unsa nga mga kahilayan iya lang iputol giputol man niya mga igala mga igsunan. Unya, wala man niya giplay. No sumaw ni mga igala igsuon ko ang tinuod. Do nga sa diha nga ang Romano Katoliko muhawa na gani musubay na guys kasuguan sa Ginoo madugtong na gani tinuod nga simbahan mga igala mga igsunan. Nagpakita ni siya nga mahimo na silang tinuod nga tinukod ni Kristo. So klaro may galaksyon nga wa gyud kabungkag si Eugene. Ang akong tema Seventh-day Adventist gipabarog ni Kristo. Pero unsa iyang gipaabot? Niabot na siya didto igsuon ko sa writings ni Ellen White. Niabot na siya didto nga kapila na mo nag-emphasize nga organized nang gihimo ni Ellen White igsuon ko pag-organisar sa grupo. Okay, sige salamat igsuon. Okay. So, atay na lang kong ribat. Talgamay, dili na ko niabot og 5 ka minuto kay gaulan ko dire. Basta mura na akong ika-istorya nga ang tema ni Roy Tundag wa good magsilbi. Gani wa siya kapangutana sa ilang libro. Base sa imong libro gigamit nga amo nga website. Uyunan ba nimo diha nga tanang mga founder diha mauna silang kuan dili na. Ana ba wala. Nahulat ko kung doon sa mga libro nga uyon ka ba nga ang Seventh-day Adventist Church base sa mo ni founded ni Kristo. Wa history book wa sa inahatag. Kay kung naa pala history book nga nagingon Seventh-day Adventist Church founded by Jesus Christ. Bisan pagtagsa ka milyon siguro na libro ha palito jud ang writong ba. Ini pangambog pa na niya nga no history gano ano jud niyo. Pero wa man may ilang taon sa ganaw wala. Ang iyang gituyok-tuyok Sabado, Otro, hanggang Domingo, mga dili mo mao, otro mo. Una wag klaro ning karo tundag. Mga dira na ko ni tason bro kay kusog kay ulan dire basta mo na ko na kingon. Siya na nagkingon nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Daghang salamat ug mayong gabi buntag ug hapon kanatong tanan. Sige bro. Okay, salamat Brad. Salamat kayo sa imuhang presensya.